Murag connecting ako ang signal. Ha? Bro Julius, nakatakilid din mo ang display, bro. Okay, wait lang bro. Akong i-share ang imong link. Ay, balik lang ko ron. Okay. Nag-share ba ka? Okay.
Okay, abi na ko kunsa. Okay, so mag-start na no. So maayong buntag kanatong tanan. Welcome sa Puro Kamatuoran live religious debate. Defensoribus Bilom, Battle of the Defenders. Aduna na po tayo debate karong buntaga mga kaigalaan. It's Hunyo 20, 2020. 10:35 in the morning og happy birthday day sa akong inahan nga si Francisca Pardillo. Daghan kayong salamat mga imoming giamuma gikan sa mong pagagamay hantod karon. Happy birthday day kanimo akong inahan. So, welcome sa atong Puro Kamatuoran Defensoribus Bilom Battle of the Defenders. Aduna tayo debate karong buntaga from the Roma One Holy Catholic Apostolic Roman Church o versus Seventh-day Adventist Church, mga defensor sa kanya-kanyang simbahan sa tema nga pamatud-an ang baboy. Asan ilang kwan? Dali ha. Nalimot ko. Dali lang. Sipiyan ba? No, so pamatud-an nga ang baboy makaon kay gilimpyuhan na sa Dios. Sumala sa Biblia o referensya. So mao kana ang tema karon nga pagkadibatehan mga kahigalaan. Ang barog nga afirmatibo. Usa ka member sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church, usa ka lay faithful gikan diha sa Osami City, Brother Danilo Tumarao. Ang mobarog isip negatibo karong buntaga, ang usa ka membro sa Seventh-day Adventist Church ug usa ka defensor Adventista sa maong simbahan as negative side karong buntaga mga kaigalaan, Brother Julius Traya. Shout out din nato ang atong mga kaigsuonan nga nagkaroon sa atong programa. Brother Arnold Ramuso, Brother Chona Chay Masinto, ug ang atong supporters kagikan sa Hong Kong, si Ma'am Susan Patinyo Cuebe, kauban si Ma'am Angie Patins, Crispin Lauroa, ug shout out po diay kay Ajab Trust diha sa Japan. Ang atong mga supporters nga naa sa Saudi, sila Jennifer Pagunsan, si Alejandrino Erno, si naa sa Riyadh, si Ma'am Alma Hagunos Rico, sa atong sa Canada, no, sa Toronto, Canada, si Ma'am Annalyn Pulangco, og si Ma'am Maria Balog diha sa Hong Kong, og si Jera Auman. Good morning kanatong tanan. Welcome sa Puro Kamatuoran Defensoribus Bilom. Shout out kay Saturn J. Rivas Tandayag. Maayong buntag, so palihog kong share sa atong debate karon mga kahigalaan para daghan ang makakita ani og daghan ang maka subaybay sa maong debate. Okay? So, bago ta magsugod, magtimbaya una ta sa atong mga leaders sa atong simbahan to the CBCP or Catholic Bishop Conference of the Philippines of Arsobispo din sa Archdiocese of Davao, Most Reverend Romulo Valles Didi, sa among Kura Paroko diri sa Immaculate Conception Parish, Reverend Father Romel Banilad, sa among Spiritual Director sa National CFD National, Frandy Villegas, Reverend Frandy Villegas, ug sa among host sa punto por punto, ug usa ka defensor katoliko nga pari, Reverend Father Darwin Gitgano, sa among National President sa Catholic Faith Defender, Sir Ryan Mihiliano sa CFD National, ug sa local chapter si Sir Giancarlo Asi sa San Pedro, ug sa Turil chapter si Sir Tata Andrade. Sa atong mga kaigsuonan usab sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines, headed by the founder, Sir Fernand Resillas, sa among external Vice President, Brother Alfie Jaba,
Sa Luzon organizer si Brother Denmar Santiago MI, sa Mindanao organizer Sir Noel Paisones, o sa regional diha sa General Santos City ang atong igsuon nga miyembro usab sa mga four horsemen or upat ka kabalyero ni Cristo, Brother Stalwart or Alfred Guho Jr. ug sa among tinahod nga maestro sa Defenders Hub, usa ka national organizer sa CF LAMP, Brother John Jonah Matre. Sa atong kaigsuunan sa CCM or Catholic Crusade Ministry headed by Sir San Pablo Alima Jr. Sir San Pablo Alima, o kauban sila Brad Earl Sanchez o sila Brad Junard Calbonero. Sa Tibok Puwersa usab sa 3A Media, gipangunahan ni Sir Hinaro Lopres, kauban ng iyang coordinating officer, Chief Coordinating Officer na si Brother Jerry Laig sa pag-utingkay sa kamaturan, o sa Tibok Puwersa sa Seventh-day Adventist Church of Tibok Puwersa sa Holy Catholic Apostolic Roman Church. Welcome, welcome, welcome sa Purok Kamaturan Defense Servos Bilom Battle of the Defenders. Okay, so atong patingugon ni atong mga speakers no para magtimbaya sa ilang mga kauban o kaila no. Brother Dani, palihog kog timbaya sa imong mga supporters, bro. Okay, daang salamat Roland Parks, imong magsab sa tanan nga mga paigsuunan, labi na o imong mga sab sa atong mga paigsuunan, mga dili katoliko. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa akong labaw mga kadahon na ihatagan sa pagkaon natin sa kaibigan aron kapag sangyaw sa balaang pulong. Nagpasalamat usab ako sa chairman sa Purok Kamaturan, Brad Roland Pards, nga ihatagan kaming duha ni Brad Julius na makatungtong sa iyang page sa Purok Kamaturan aron sa pag sangyaw sa pulong sa Dios. Nagpasalamat po ko sa atong mga kauban, labi na Brad Arnold, Brad Mario, Brad Camilo nga niya karon diri. Ug imong usab nagpasalamat ko sa Pura Paroko dinhi sa St. Vincent de Paul, Pasay Paris, Father Tuloy nga gihatagan og higayunan nga makagamit mi dinhi karon kay sa balay lisod man kayo magpamit sa balay kay daghan kayong kanang mga bata maka-istorbo. Muna nga salamat ni Father Tuloy nga gihatagan og higayunan nga makagamit dinhi sa iyang lugar sa St. Vincent. So sa makausap pa, mayong buntag sa tanan ng mga nagsunod karon sa Facebook o ilabi na sa akong misis day ako dai shout out si Marpe Tumaraw nga tukay taon dito sa Kuwait na Nimpalad. Mayong buntag kanimo lang o daghan kay salamat bro, balik kanimo. Okay, daghang salamat bro Dani. Bago di ko makalimot no, Happy Father's Day di ay sa atong tanang mga isog sa balay, mga tigre sa balay, mga daddy, mga erpat, mga papa, mga tatay no, unsa may tawag sa imuha diha basta ikaw usa ka amahan. Na ay anak o wala, ikaw ang padre di pamilya. Happy Father's Day kanatong tanan. Ang limpyo na mong balay, kaya ako gahapon, nakalimpyo na ako gahapon, no? Bro, Julius, palihog kong timbaya, bro. Okay, daghang salamat Brother Pards, no? Unas tanan na nagpasalamat mi sa buhi nga Dios nga din nahigayon or kaning nahitabo kining maong usa ka pribilehiyo karon nga mahimo kining usa ka dialogue, no? Friendly dialogue batok sa akong amigo Brother Danny Payot. Salamat kay Brother Danny og sa tanang nagatanaw karon. Keep on watching lang gyud ha. Unya shout out na ko akong mga mentors nga nasa 3 Media Editors, no? Sa tanan nga mga 3 Media membership, mayo nga buntag kaninyong tanan diha. Og salamat nga di nagamit ang inyong mga talento o ganian ibarog ang usa ninyo kay estudyante sa pagdepensa sa kamaturan, no?
ato lamang ipatigbabaw karong buntaga ang kaning Dios non nga pakiglantugi. Matod pa sa dos kung ako malimot dos Timoteo tingali no nga likayan ang binuang nga pakiglantugi og dili Dios non. So alang sa wa makasabot nining against aning debate, mo ni akong istorya nga ipasiuna nga ang kining maong among gibuhat dili ni binuang, dili pud ni ingon nga dili Dios non. Dios non yun ni nga lantugi higala igsoon kay mismo si Kristo Pablo ug ang mga apostoles nakiglantugi diha sa sinagoga. So God bless kanang tanan o maayo nga buntag. Okay, dagang salamat Brother Julius Traya sa 3A Media ug usa ka defensor adventista. Okay, so bago ta magsugod at nga formal ang atong debate, magampo una kita para isip abrihan nato official ang atong debate. Ang muhatag og opening prayer ang affirmative si Brother Danny, tapos ang closing prayer unya bro Julius, ikaw ang mag-closing prayer bro. Okay, so bro Danny, palihog ko sa imong opening prayer bro. Kaya atong ibutan atong kabalingon dito sa presensya sa atong labawang pagagahom. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo Amen. sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot din sa yuta maimong salamin. Ang kalan-una mo sa matag adlaw. Ang kanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon man nagapasaylo kami sa kasala kanamo. Ug dili mo kami itungyan sa panulay hinunuan luwasa kami sa daotan. Amen. Luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. O bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigang way katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, dagang salamat igsoong Dani sa imong opening prayer. So karon sugdanan atong basahon ang rules and regulation. Kay formal na nga naabre ang atong debate. Okay. Madali ha. Kadali. Rules. Okay, so naya na sa monitor karon ay magpailis naman siguro ni. Kamang naman. Okay. Okay, rule number 1 mga kaigalaan, paminaw mo ha. Musubay sa tema dili mulikay sa isyu. Ang atong pagaisgutan ani karong buntaga gikan sa pagpamahayag, cross-examination, rebuttal, o final stand. Mahitungod ng yuta sa tema. Balikon ako. Ang tema karon mahitungod sa baboy, makauna kay gilimpyuhan na sa Dios. Sumala sa Biblia og referensya. So diha lang ang magdagan ang atong rule number 1. Number 2, tahuron ang moderator. Kung moingon ang moderator na ruling or moderator's time. Or kung makadungog mo objection, palihog, hilom na lang mo para mahusay dayon ta sa moderator. Number 3, ang tubag o pangutana dili mula pa sulod sa usa ka minuto. Pero kung ang imong pangutana mubo lang, di kaabot og usa ka minuto, pusulti ka og palihog tubaga. Tapos kung ikaw nga nagtubag, mubo lang pud imong tubag di kaabot og usa ka minuto, pagsulti pod og maura na ang akong tubag para dili ta maghinulatay no, dili ta magpitok-pitok. Maka dili pod mausik ang atong oras. Number 4, categorical question dapat tubagon una o categorical. Pag moingon og kinahanglan tubagon og oo or dili, unahon una ang categorical answer bago ka muhatag sa imong 1 minute nga explanation. Number 5, religious debate kini Brother Julius, Brother Danny. Busa wala kitay atake personal. No, friendly debate man eh.
atakihon lang ang mga argumento nga mga fallacy nga nahimo sa estilo sa pagpangutana or sa pagtubag, no? Bawal ang ad hominem diri ha. Okay, so direct attack bawal. Pwede maka-video or record, no? After ani naman tay live, so pwede mo maka-download ini para i-upload na to sa atong mga kanya-kanya mga platform. Number 7, no? Ang kini nga record or kini nga video dili ni pwede editon kanang himuon na bitong katawanan. Mawala na ang presensya o mawala na ang pagka-religious essence ni ani. So ato kining basking naana ni sa inyong YouTube channel, naana ni sa mga YouTube channel na to, dapat kung unsa ang naka-record kato lang para ang religious essence magpabilin. Number 8, bisag unsa nga version sa Biblia pagadawaton. Old Testament or New Testament lang, wala problema. 66 books or 73 books, dawaton tana. Pero kung gituuhan nga ang libro nga gihatag o nga ang Biblia is dili genuine, fake or retokado or bugus, no? Kinahanglan mo pakita kita sa ato ang gigamit either screenshot or picture, no? Naman tay kamera. Pwede na to ipatanaw ba? Ingon nga maone o maone. Oh, okay. Number 9, pagwingon ng moderator nga. Ipatubag ang pangutana kinahanglan tubagon gayud kini. Kinahanglan mo deklara ang moderator nga wala tubaga ang pangutana, una pa mo paingon sa laing pangutana. Effective lang ang atong rule number 9 kung musubay kita sa rule number 10. Kinahanglan ang pangutana bahin sa tema or sa topic, no? So kinahanglan ang atong tanan nga gipangutana nato, klarohon nato mga debaters ha. Gipamahayag man na ni Dani or wala, ginigar man na ni Julius or wala. Basta ang tanang pangutana naagyud sa tong tema mahitungod sa baboy, makauna kay gilibyuhan na sa Dios, no? Dili ta mo ambak sa revolto, sa true charge, etc. Dili lang gyud ta sa baboy pero modawat tag mga relevant question, no? Relevant question pwede pa pero out of topic na nga pangutana, bahala either tubagon ninyo na or dili, pero pwede mo objection nga out of topic dili tubagon. Okay? Ato lang ang klarohon. Last nga kuha na to regarding sa ato ang referensya. Anang standard nga referensya pagkadawaton pero subject for review. Kung gidudahan nga piki, dili tinuod, dili tukado, bugus ang referensya nga gigamit, kinahanglan mo pakita lang tagyapon para pagpamatuod nga original ang atong gigamit, no? Aduna kita 10 minutes na constructive presentation, muna ang affirmative, muhatag og negative stand si Brother cross examination si Brother Julius, then muhatag og negative stand si Brother Julius for 10 minutes, then another 10 minutes na cross examination nga pagabuhaton ni Brother Danny, then rebuttal ta mga kaigalaan, mo hatag 5 minutes na rebuttal, muna si Brother Danny. Muhatag kag 5 minutes nga cross-examination, Brother Julius. During rebuttal, 5 minutes. Pagman muhatag kag 5 minutes rebuttal, Brother Julius, then another cross-examination sa affirmative. Tapos, mupasulod ta og mga audience nga gusto mangutana, no? Kanang mga audience nga mangutana live directly sa inyo, pwede na to pasudlon. Basta naay rules, all questions coming from the speaker pagkadawaton, no? Either tama man o mali ang gitubag sa mga speaker, respetuhon. No objection coming from the audience. Final stand na to or conclusion, muna si Brother Julius, negative. Paghuman si Brother Danny. Then closing prayer by negative side. Okay ba ta mga bro? Okay ta, okay. Okay, so thumbs up na nga itong mga kaigsunan, mga kaigalaan. So dili na ta magpadugay-dugay pa mga kaigalaan, ato na ning sugdan. Julius Amuran hini, bro Roland mayong udto pagtimbaya labi na sa atong duha ka debaters. Yes. Dok Laig mayong buntag bro, karon ni nga debate. Yes Dok, karon ni nga debate Dok. Okay, so unya na nako na basahon inyong mga komento mga kaigalaan, hatag lang mo reaction after sa 10 minutes nga pagpamahayag ni Brother Danny. Brother Danny, from the One Holy Catholic Apostolic Roman Church, usa ka lay faithful, ready na ka bro? Bro Dan, ready na? Ready na to. Okay, kay ready naman ka bro Danny. Aduna kay 10 minutes sa paghatag sa imong presentation. Kung magsugod ka, magsugod ang imong oras. Okay, sa makausap pa, maayong buntag
kaninyong tanan mga kaigsuunan, ilabi na sa ato ang moderator, Brad Roland Pards. Ang tema nga akong pamatud-an karon, akong pamatud-an nga ang baboy mahimo ng kanon kay gihinluan na sa Dios, sumala sa Biblia o referensya. Akong pamatud-an nga ang baboy mahimo ng kanon sumala sa Biblia o referensya. Niya ang prueba nga ang baboy mahimo ng kanon. Kay gipahayag man ni Ginoong Hesus nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Kung atong basahon ang Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 7, versikulo 18 hangtod sa 19, atong basahon ang King James Version nga Biblia sa San Marcos, Kapitulo 7, versikulo 18 ngadto sa 19, kini nagkanayon. Og siya miingon kanila, ingon ba usab kamo ni ana nga walay mga salabutan? Wala ba kamo makasabot nga bisan unsa gikan sa gawas nga makasulod sa tawo dili makahugaw kaniya? Kay wala makasulod sa iyang kasing-kasing kundili sa tiyan og nagagula sa dapit nga hilit. Kini giingon niya nga mahimong nagahimong malinis sa tanang makaon. Klaro kayo mga kaigsuunan nga sa pagsulti ni Ginoong Hesus nga bisan unsa nga musulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Bisan unsa nga pagkaon nga musulod sa baba sa tao dili kini mo'y makapahugaw sa tao. Sa laktod nga pagkasulti nga bisan unsa nga pagkaon hinlo na gayon kini. Kay kung hugaw pa mahugawan ang mukaon niini. Ipaklaro kini ni Ginoong Hesus nga walay pagkaon nga makapahugaw sa tao. Sa pagsulti ni Ginoong Hesus nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon, ang context nini mga kaigsuunan mahitungod gayud sa pagkaon. Og referado kini sa mga pagkaon nga gidili. Sama pananglitan ang baboy. Makaon na ang karning baboy. Dili nato kilawon ang baboy. Kay ang baboy dako man na nga mananap, dili man na pwede imuhang kilawon nga buhi. Busa imo ginang ihawon, imo nang lutuon. Kay wa man ta maka sulay, wa man ta makatilaw og inilaw nga baboy, kun dili ihawon man yun ng baboy, karnihon dayon lutuon. Kung luto na sama pananglitan sa humba, aw makaon na gyud na siya. Ang giingon ni Ginoong Hesus, mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Referado ni sa mga pagkaon nga gidili sama pananglitan sa putahe sa karning baboy. Kay mahimo namang kanon busa nagpasabot nga wala nagyoy pagkaon nga gidili. Karning baboy man na, humba, ulitson baboy, pwede na gyud ang kanon. Kay si Ginoong Hesus man mismo nagpamahayag nga sa bag-ong tugon, panahon sa mga Kristiyanos, gihimo na ni Ginoong Hesus ang tanang pagkaon nga linis o limpyo alang kanatong mga Kristiyanos. Kung kita mga Kristiyanos, dili na gyud ta magtuo nga duna pay pagkaon nga hugaw. Kay si Ginoong Hesus man mismo maoy nagapamahayag niini nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Nagpasabot nga wala na gyud pagkaon nga gibawal. Gawas lang niya itong mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios-Dios. Kay dili gyud to siya pwede nimong kanon. Pero kining karning baboy sama pananglitan sa humba
o litson, pwede na gyud ni siyang kanon kay di Jesus man nagpamahayag niini nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Gipaligon kana sa buhat sa mga apostoles nga gihinluan na gyud sa Dios ang bisan unsa nga mga giila o giisip nga mga mahugaw nga mga mananap. Atong basahon ang buhat sa mga apostoles, kapitulo 10, versikulo 10 ngadto sa 15. Atong paklion ang maong teksto mga kaigsuonan. Buhat 10, kapitulo 10 ngadto sa 15. Og mibati siya 4 minutes. 4 minutes. og bibati siya og dakong kagutom og buot siyang mukaon apan samtang naghikay pa sila giagaw siya sa usa ka panan-awon og hingkit-an niya ang langit nga naablihan ug ang usa ka sudlanan nga nagkanaog sama sa usa ka halapad nga habol tiniktan ang upat ka kanto nga ginatunton sa yuta nga didto ang tanang kamananapan nga upat ang tiil ug mga nagakamang sa yuta ug mga kalanggaman sa langit ug miabot kaniya ang usa ka tingog, tumindog ka Pedro, mag-ihaw ka og kumaon. Apan si Pedro miingon, dili mahimo Ginoo, kay wala gayud ako'y nakaon nga butang nga bastos ug mahugaw. Og miabot pakusab kaniya ang tingog sa ikaduha. Dili mo paganganlan og bastos ang mga butang nga gihinluan na sa Dios. Klaro kayo mga kaigsuonan nga samtang si San Pedro gigutom, nakakita siya og panan-awon nga gikan sa langit. Og diha sa panan-awon iyang nakita ang mga mahugaw nga mga mananap. Mga mananap nga dunay upat kabuok tiil. Meaning, apil gayud ang baboy niya na. Kay sa realidad, ang baboy, upat man gayud kabuok tiil. Apan, ang Dios miingon kaniya, Pedro, tindog pag-ihaw ug kaon. Apan si Pedro mibalibad, apan ang tingog miingon pag-usab, ayaw isipa nga bastos o mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Ang panan-awon mga kaigsuonan, dili kini mao ang kanon, kundili ang mga mananap, ang mga mahugaw nga mga mananap nga naa didto sulod sa panan-awon nga mao Last 2 minutes. Last 2 minutes. Atong itandi ang panan-awon sama kini sa usa ka menu nga naa sa restaurant nga kini mga listahan sa mga pagkaon nga gusto natong kanon o orderon. Ang panan-awon mga listahan kini sa mga mananap nga gihinluan na sa Dios. Ug matod pa ni San Pablo sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 25, makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karni nga gibaligya sa merkado. Angayan tong hinumduman nga ang Korinto usa kini ka lugar sa mga hintil. Ug kay lugar man kini sa mga hintil, therefore adunay karni nga gibaligya sa merkado. Kay ang mga hintil mangaon man kini og karning baboy. Ang giingon ni San Pablo, makahimo kamo pagkaon sa bisang unsang karni nga gibaligya sa merkado. Prepirado kini sa mga karni sa mga maisip nga mahugaw nga mga mananap sama sa baboy. Sama pananglitan, dili mahitabo nga muingon si San Pablo nga makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karni nga walay labot ang baboy. Bisan unsang karni, apil gid ang baboy na. Atong balikon nga ang Korinto lugar sa mga hintil ug ang ilang merkado, masabot gayud nato nga adunay baligya nga karning baboy. Ug miingon si San Pablo, makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karni sa merkado. Sa pag-ingon ni San Pablo, bisag unsang karne wala gyud nay exempted. Tanang karne nga gibaligya sa merkado ug niya ang Korinto sa mga hintil busa dunay baligyang baboy sa merkado dito sa Korinto. Buna nga giingon San Pablo, makahimo na kamo pagkaon. Busa wala nay bawal kanon. Makahimo na kitang tanan nga mukaon, ilabi na kita mga Kristiyanos kay
gipahayag na ni Ginoong Hesus nga dili na pagaisipon nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Bisan unsa nga mahugaw gihinluan na sa Dios. Og ang baboy Okay, time. mahugaw busa nahurot na akong oras. Okay, daghang salamat Brother Danilo Tumaraw sa imong 10 minutes nga pagpabarog. Daghan kayong salamat po sa paghatag og kining friendly kaayo nga diskusyon. Okay, bago na ko ihatag ang 10 minutes ni Brother Julius, mo basa una kitag mga komento sa atong mga kaigsuuna, no? Matod pa ni Seven Angels, mangaon puntag anig mga maanyag nga babae ginatuguan mangaon punta anig mga maanyag sa babae nga gitaguan sa kababayenan. Okay, dili lang punta ana bro, no? Klaro kaayo nga kining kontra nimo. Okay, so Seven Angels, no? Ayaw lang po pagingana para dili ti kay mute. Okay? So, Julius Amuran hini maayong bro Roland Pards, maayong udto pagtimbaya bro, ilabi na sa atong duha ka mga debaters. Pakitimbaya lang mi duha ni bro Rojan diri sa seminaryo na minaw mi diri Elan Granada, dagan kayong salamat. Okay, go bro Danny Tumaraw, kusga gamay mong tingog. Okay, ganina to, no, ganina ni nga kuan. Makatawa man jutaan ng isde nga mingon nagdepensa sa kamatuoran. Matod pa ni Susan Pateño Cueve. Okay, shout out kaya sa atong national organizer, ang atong maestro Jan Jonah Matre. Ayong buntag igsoon, medyo hinay ang audio sa speaker. Kusog na bro, adjab trust, no. Ganina na nga kuan, ganina nga unsa na. Matod pa ni Angie Patens, kumbate bro Dani Payot. Eldefonso Cobel, maayong buntag bro. Bro Parts, dagan kayong salamat. Okay, shout out kay kang brother Alejandrino Erno o kang brother GM diha sa Zamboanga del Norte. Og sa atong igsuon pod nga si Brad Eugene Gapo. Dagan kayong salamat bro sa pagtanaw. Crisanto Kotamura Pamot, ang baboy dili siguro na karne sa mga SDA unsa kaha na sa ilaha. Okay, so ato nang ipatubag ko niya bro, no, kay muhatag mag negative stand si Brother Julius. Bro Julius, ready na ka bro sa imong 10 minutes nga paghatag og pagpangutana? Ready na bro, klaro akong tingog na. Yes, klaro man, klaro. Kay ready naman ka bro? Aduna kay 10 minutos nga panahon para mangutana, maghatag og cross-examination. Mga kaigsunan, paminawon na to ang cross-examination sa tong igsuon nga si Brother Julius Traya from 3A Media o usa ka defensor Adventista. Go ahead bro, go ahead. Okay, daghang salamat Mr. Moderator. Ang among tema nga pamatudan ni Bro Dani nga ang baboy pwede nang ipakaon kay gihinluan sa Dios. So, nigamit kag mga bersikulo mo ni ako unang pangutana bro Dani. Kanusa ba ni gipahayag ni Kristo nga pwede na ipakaon ng baboy? Sa dinhi sa yuta o dito na sa langit siya? Tubag. Gipahayag ni Ginoong Hesus kining San Marcos dinhi pa siya sa yuta. Gipaluapan niya dito sa buhat sa mga apostolis, mikayab na siya dito sa langit. Sunod pangutana, Tubag bro. Sorry. moro to. Moro to. Susunod pangutana bro, kay gipahayag man kaha ni Kristo dinhi sa yuta diha sa Marcos City. Kanang presente niya ng panahon na diha nga mga apostolis, nakasabot ba sila sa gipasabot ni Kristo nga matod mo baboy ang ipakaon? Tubag. Sa Marcos City 18 ngadto sa 19, wala gipaklaro ni Ginoong Hesus nga gihinluan na sa Dios ang tanang mahugaw nga mga mananap. Busa sa buhat sa mga apostolis kapitulo 10 bersikulo 11 ngadto sa 15,
gipasabot gayud ni Ginoong Hesus nga gihinluan na ang tanang mahugaw nga mga mananap apil ang baboy. Mo na nga miingon si Ginoong Hesus kang San Pedro, tindog, pag-ihaw ug kaon. Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Mao lang na ang akong tubag. Kay sunod pangutana, matod mo kayo na nga diha sa Marcos City gipahayag na ni Kristo diha ang baboy ipakaon na mo na imong tubag diha sa Marcos City. Kanya karon gipangutana tika nga ang presente niya ng panahon na nangaon ba? So ang imong gitubag hinon wala gipahayag. So ang kuno nimo karon nga nasayop pa si imong paggamit sa Marcos City nga dili day baboy ang gipahayag. Dili na ko ang kunon. Kay ang akong giingon, gipahayag ni Ginoong Hesus nga wala mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Busa, klaro nga, kung karning baboy sama sa humba, pwede na gina siyang kanon. Kay si Ginoong Hesus man na mahayag anak mismo. Mora na akong tubag. Okay, sunod. Matod mo, dili baboy diha ang ipakaon, nga ang imong gipahayag pagkaon. So, ang baboy ba giisip na pagkaon sa panahon ni Kristo? Niya ang akong tubag. Sa panahon ni Ginoong Hesus, didto sa iyang lugar nga giwalihan, gisangyawan, dili gyud to mangaon og baboy kay mga Hudiyo man to, ang kultura sa mga Hudiyo dili man na mangaon og baboy. Mao bitaw na nga giingnan ni Ginoong Hesus nga wala baday kamo makasabot ang inyong panabot sama ra sa uban. Wala baday makasabot nga ang bisan unsa nga pagkaon nga mosulod sa inyong baba, dili kini makapahugaw kaninyo. Niya nang paagiha, gipasabot ni Ginoong Hesus nga wala na gyud pagkaon nga dili pwedeng kanon sama sa gihuna-huna sa mga Hudiyo nga hugaw sama sa karning baboy. Natubag ang pangutana. So, matod mo, panahon sa mga Hudiyo, kay mga Hudiyo man ito, di mga og baboy. So, yun ka karon nga ang gisgutan ni Kristong pagkaon, dili baboy. Dili yu kumuyon kay akong giingon tanang pagkaon nga gihisgutan. Maghisgot kani ka og tanang pagkaon wala gyud nay exempted. Tanan gyud ang pagkaon unsa nang pagkaon na diha. Apil gyud na siya, ipakaon gyud na siya. Retirado gyud na sa gidili ni ang baboy karning baboy gidili man na sa pagkaon busa. Masabot nato nga pwede na gyud kanon kay mamahimo namang kanon ang tanang pagkaon. Si Ginoong Hesus man na mahayag anak. Mao ra to akong tubag. Okay, matod nimo kagayon na nga tanang pagkaon pwede nang kaonon. Nya gipangutana ti kag ang baboy ba panahon ni Kristo, pagkaon ba dili nitubag kag dili gid pagkaon. So ang kuno nimong nasayop na kakaron sa imong pamahayag nga ang baboy di gid ay pagkaon. Dili gyud ko moangkon kay wa gyud ko na mahayag nga ang baboy dili pagkaon kay akong tima ako ganing pamatud-an nga ang baboy mahimo ng kanon kay gihinluan na sa Dios. Unya miingon si Ginoong Hesus, mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Kana day miingon pag-ingon ni Ginoong Hesus nga mahimo day kanon ang tanang pagkaon, dili day na pwede kanon ang karning baboy. Busa natubag ang pangutana. Okay, matod na sa panahon sa mga Hudiyo gipangutana ti kag ang baboy ba giisip ba pagkaon, matod nimo dili. Nya karon miingon ka nga ang baboy apil sa pagkaon, nya dili man day apil sa panahon ni Kristo, wa man day giisip na pagkaon nganong nagpahayag man ka nga ang baboy apil sa pagkaon. Pangutana bro. Sige, mao to kung pangutana, nganong gipahayag man nimo nga ang baboy pagkaon nga naa sa Marcos City pagkaon may gihinluan dili man baboy kay matod mo ang baboy dili pagkaon. So husto ba ko o nasayop ka? Akong tubag. Nasayop gyud ka kay wala dili man ako mo'y namahayag. Si Ginoong Hesus man ang namahayag nini nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Sa pagsulti ni Ginoong Hesus nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon, mahumba man ang baboy, pwede na gina siyang kanon. Wa gyud ko nagingon nga dili na kanon ang baboy. Kung buhi nga baboy kanang nagkamang-kamang sa tangkal, dili gina siya nimo pwedeng kanon. Pero giihaw na, giluto na, gihumba na, makaon na gyud na siya. Natubag ang pangutana. Sige. Sunod pangutana. Diha sa Marcos City, kinsa man ang presenteng apostoles nga nadiha nga nakasabot sa gipahayag ni Kristo nga matod nimo baboy ipakaon? Ang mga apostoles lagi ang audience ni Ginoong Hesus diha. Nga giingan nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Mo na nga bisan tuod og wala gipaklaro ni Ginoong Hesus diha nga gihinluan ang tanang pagkaon, mao bitaw na nga pag-abot sa buhat sa mga apostoles si San Pedro ming balibad. Kay ngano man na-impluwensyahan man si San Pedro sa kultura o balaod sa mga Hudiyo
nga dili mukaon og baboy kay hugaw. Apan unsay giingon sa Dios? Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Therefore kay ang baboy hugaw man, ang Dios miingon nga gihinluan. Kung moingon ka nga hugaw gihapon ang baboy, dili ako'y nasayop. Kay nagsunod raman ko sa gisulti ang Dios. Gisulti sa Dios, ang Dios miingon ayaw isipa nga hugaw ang bisan unsa nga gihinluan na. Mao ra to akong tubag. Kay sunod pangutana bro, kay nagpahayag ka kayo nga Marcos City, gitubag nimo nga wala gipahayag diha ang baboy. Nya karon imong gamiton sa imong tema nga gipahayag ang baboy diha. So gipangutana ta kag kinsa nga mga apostoles ang nakasabot og nangaon. So muna akong pala question, kinsa sa mga apostoles ang nangaon kay nakasabot nga imong gipahayag baboy kuno? Kinsa? Objection, Mr. Moderator. Wagi ko na mahayag Yes. og ang apostolis mikaon. Ako hangyoon nga mubalik Okay. ang akong pagsuot sa tema topic nga pamatud-an nga ang baboy makauna kay gihinluan na sa Dios. Wa ko nang pamatuod nga ang mga apostolis mikaon ba o wala. Okay, so moderator's time, no? Ang atong natay rule nga rule number 9 ug number 10 nato, relevant question bro, Danny, no? Relevant question basking di wala nimo na gipamahayag sama sa kong gingon nga ang rule number 10 nato kinahanglan ang tanang gipangutana man na gipamahayag man na o wala basta pasok sa tong tema kinahanglan nato tubagon. Pakiusab ra gud imong pangutana bro Julius. Okay, kay matod niya kagayon na baboy ang gipahayag sa Dios diha apil ang baboy. So kinsa sa mga apostoles ang nakasabot og nikaon nianang maong pamahayag Okay. nga kuno baboy apil nga kaunon. Bro, Dan, go ahead. Okay, niya ang tubag. Diha sa San Marcos Kapitulo 7 bersikulo 18-19, wala mangaon ang mga apostoles. Kay ngano, naimpluwensyahan man sila sa balaod sa mga Hudiyo nga dili mukaon og baboy kay hugaw. Mao na nga diha sa buhat sa mga apostoles sa dihang miingon ang Dios kang San Pedro nga Pedro tumindog ka pag-ihaw og kaon. Apan mibalibad si San Pedro, miingon San Pedro dili ko Ginoo kay sukad masukad wala ako makakaon og bisan unsa nga mahugaw. Apan ang tingog ang Dios miingon kaniya ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinduan na sa Dios. Kung hinduan na gani sa Dios, pwede na ginang kanon bisan pag ang mga apostoles sa San Marcos City 18-19 wala makaon pero gikonfirmar man na sa Dios nga Okay, dili na next isipon nga question. mahugog. Next question. Okay, next question gigamit nimo ang buhat Jis nga gipatindog si Pedro og paihawon. Kung nitindog to si Pedro og nagihaw unsa kahayang ihawon bro? Depende na San Pedro unsa ihawon pero ang context man ko diha na pagkaon retirado na sa gidili sa mga mananap sama sa baboy. Nga miingon ang Dios kang San Pedro tumindog ka Pedro pag ihaw og kaon. Nga miingon pa gyud ang Dios nga ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Kung baboy ang pilion ni San Pedro nga iyang ihawon aw hinlo na gyud to siya. Pwede na gyud siyang kanon kay gihinluan naman sa Dios. Iya ba tong humbaon o iyang litsonon? Pwede na gyud to yung kanon. Okay, Okay, matod mo ang baboy. moderator's time. Moderator's time. Duha ka pangutana na lang bro Julius, duha ka pangutana na lang. Okay. Matod mo kung baboy iyang gihaw. So, nasayod ka ba nga ang baboy kung ihaw niyaktan dili tindugan? Pakibalik bro. Nasayod ka ba nga ang baboy kung ihaw niyaktan dili tindugan? Kung papyon, kay matod ni Kristo, tindog Pedro og pagpatay. Kato pa unsaon nimo pagpatay ang baboy? Mo tindog ka or yakan? Niya ang tubag. Sa pag-ingon sa Dios kang San Pedro nga tumindog ka Pedro pag ihaw og kaon. Mula nga retirado gyud na sa mga dagkong mananap nga naa gyud na sa yuta. Lisod pud ang baboy nga naa dito sa langit. Musa nga pag-ingon ni tumindog ka Pedro pag ihaw og kaon, retirado gyud na sa mga dagko nga mga mananap nga naa sa yuta. Baboy, ihawon gyud na ang baboy kay dagko man ang baboy. Problema na nimo og unsaon na pag ihaw. Basta kay ang context dia gihinluan na sa Dios apil gyud ang baboy. Mao ra na akong tubag. Last question. Last question bro. Ay sa ang premisa ko pangutana bro kay diha sa bersikulo 15 nga matod diha
Ang tingog mingon kaniya pag-usab ayaw isipa nga mahugaw. Kanang word diha nga mahugaw bro, unsa man na sa Griego bro? Akatartos or koinon? Dili ko kakuha na bro kay wala ko na dili kay ko swito anang kuan bro, Griego bro. Dili ko katubag ana bro. Okay. So, salamat Brother Danny Tumaraw sa imong honest answer. No, mahitungod sa last question. Bro, Julius, og diri natapos ang atong cross-examination nga gihatag nimo. Gihatag sa atong negative karong buntaga mga kaigalaan from the Seventh-day Adventist Church, usa ka defensor Adventista, Kay Brother Julius Traya. Dali kay kung monitor Dili ko kakuha na bro kay wala ko na dili kay ko swito anang makapil akong kuan, makapil akong kaigalaan, makapil akong unsa kung monitor from the Adventist Church, usa ka defensor. Okay, so mubasa una tag mga komento sa atong mga kaigsuuna, no? Matod pa ni Ahmad Moreno, unsa bay hinluan kung dili hugaw? Dili man mga apostoles? Ang giingnan ni Kristo sa Mark 7, ang pangutana mga Hudyo man nga dili apostoles. Okay. Matod pa ni Wendell Kabigin Manuop, wow, ang baboy pag maihaw na dili na siya baboy. Nahimo siyang karne sa elepante. Okay. So matod pa ni Bonnie Bonox, tinaw kaayo ang presentation ni Bro Danny, grabe dili masabtan sa taga-SDA. Noon negative man ang SDA, dili gid na niya dawaton. Tignigar ra gid na sila sa taman. Okay. Bro, ang topic lagi sa post pamatud-an nga si Maria Inahan sa Dios. Ay, kunya nang hapon bro, Ajab Trust no, alauna na nga debate. Si brother Alberto Aquino sa CFD Butuan, I think, no? Versus Brother Ariel Amores sa Adventista del Séptimo Día. Kunyang alauna na bro, basig wala nimo nakitaan ang posting na ko ani nga topic nga kuan nga pahibalo. So kani mahitungod ni sa baboy ilaha bro karong buntag. Paliki unya bro, Ajab Trust, alauna. Naatay ikaduhang debate ani. Okay, dili baboy, ang baboy dili siguro karne sa mga SDA unsa ka sa ilahana matod pa ni Crisanto Pamot. Okay, matod pa ni Chona shout out day kay Chona Chay Masinto Traya. Go Julius Tumulon Traya. Okay, good morning Philippines from Ma'am Susan Pateño Cueve. Makaon o dili makaon matod pa ni Saturn J Tandayag. Okay. Anti-gospel, Ahmad Moreno, matod pa niya. Matod pa ni PJ Cueco, question, no? Pa-shout out bro, Templar. Pa-shout out ko sa Templar. Gis Disisay, CF Lam Jensen. Awag pangalan no eh. Okay, wrong interpretation po nang i-insist nila sa Acts 10:11. Matod pa ni Ahmad Moreno. Cirilo Castro, go Brad Danny o sa gisaha sa mantika sa baboy imong kaatpang. Okay. Magdebate sila bro, di sila magluto bro. Okay. Shout out kay Dennis Ompoy, ang Diyos manalangin sa kalinaw. Dali ug ang Diyos maoy magpatigbabaw sa panaghisgot. Amen. Brother Dennis Omboy, amen ko diha. Okay, so mo proceed na ta karon sa atong 10 minutes nga paghatag og cross-examination negative stand sa atong isuon nga si Brother Julius Traya sa Seventh-day Adventist Church. Brother Julius Traya, kung ready na ka bro, pagsugod ang imong 10 minutos. Okay, so daghang salamat Mr. Moderator. Daghang salamat usab sa akong amigo Danny Payot. So ato nakita karon higala sa iya nga pagpamahayag nga kung ang baboy ipakaon na kay gihinluan na sa Dios. Migamit siya og mga bersikulo higala sa pagpamatuod nga kuno baboy gihinluan na.
nigamit siya og Marcos City, matod niya diha siya pa mismo nagpahayag nga tanan pagkaon unya niya nang panahona wa pagyud giisip ang baboy niya nang panahona nga pagkaon, no? Sa diha nga atong gipangutana higala igsoon, wa na, ha? Unsa man gitinuod ipakaon o dili, ha? Wa na magkadimaw higala. Unya sa diha nga atong gipangutana kung kinsa ang porsyente niya nang panahona nga nakasabot nga matod niya baboy kuno ang gipasabot. So kinsa sa mga apostoles ang nangaon? Sa diha nga atong gipangutana higala igsoon, wa pud magkadimao ang tubag, no? Way katuba, way kasulti kung kinsa. Ni follow up siya dito sa buhat Jis nga si Pedro ni balibad nga kung tinuod pa higala igsoon nga baboy ang gipasabot ni Kristo dito sa tanang pagkaon, ha? Kung tinuod pa nganong ni balibad pa mas Pedro din his buhat Jis nga mingon man si Pedro nga dili ako Ginoo kay wa pa ako makakaon sukad. Sa ato pa katong gipahayag dito sa Marcos City, dili to baboy. Ha? Dili to baboy higala kay matod nin his buhat Jis ni balibad mas Pedro nga wa gid siya makakaon sukad. Yan ang mga mahugaw, no? So dito sa pananahon atong gisundan kagaina og pangutana kaning nasaba kaning dinhis 15 giangkon niya higala igsoon nga wa gid siya nasayod. So daghang salamat Brother Danny nga niangkon gid kas tinuod honest ka mga pagkatawo. Wa ko masayop sa pag supak nining imong tima higala. Wa ko masayop sa pag sukol kanimo kay honest ka nga pagkatawo, wa gid ka masayop, no? So iyan ang giangkon higala nga nagpamatuod siya nining timaha nga wa day siya masayod sa mga ladlom nga termino sa Griego dinhi nga gigamit, no? So ang dinhi sa buhat Jis 15 higala matod pa dinhi ang tingog mingon kaniya pag-usab ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan sa Dios. So kana siya higala panan-awon pa lang, no? Panan-awon pa lang para niya mauna na siya ipakaon na gyud ang baboy. Gani kung atong tan-awon ang mga mosunod nga bersikulo, si Pedro naglibog pag unsay kahulugan niya na, no? Unya kaning atong higala way libog-libog. Way libog-libog higala diretso. Ha? Si Pedro naglibog pa. So atong hulaton si Pedro kung unsa iyang nasabtan kay ang Dios man mismo mo'y nagpahayag nini sa iya. Na ato nang balikan ang Marcos City. Marcos City, gamiton ako ang akong Tagalog Bible higala kay ang akong Bisaya nalangkat ang kaning kapitulo 7. Ang konteksto diha higala sa Marcos City, ang ilang gikaon dili gyud baboy, no? Gani kung imong basahon ang City 2 sa Marcos, na matod diha nakita nila na ang ilan sa mga alagad ni Jesus ay kumain nang hindi muna hugas ng kamay sa paraang naaayon sa turong minana nila. Dato pa tradisyon higala igsoon sa mga Hudiyo nga sa dili pa mangaon kinahanglan nga manghunaw. Unya ang ilang gikaon diha higala tinapay dili baboy, no? Unya gusto i-insert sa atong higala Brother Danny Payot nga baboy gyud diha. Ha? Baboy gyud kuno. So ang gihisgutan diha higala igsoon kung imong tanawon ang Mateo 15 aron masabtan. Doon na explanation gihatag si Kristo diha. Mateo 15 mauro na sila nga pagkasaysay higala. Mateo 15 bersikulo 20. Nga mato dinhi kini ang mga butang nga makapahugaw sa tao tuldok higala igsoon kay nasakop na siya dito sa bersikulo 19. Gisgutan diha ang makapahugaw kini mga dawtang hunahuna pagpatay. Unya dirita sa sunod. Apan dili makapahugaw sa tao kung mukaon siya nga dili una manghunaw. Sa ato pa ang gisgutan, pagkaon nga dili manghunaw mo toy dili makapahugaw. Wagid gingon diha nga ang pagkaog baboy dili makapahugaw. So nasakpan na to karon higala ang pamahayag sa atong amigo nga nasayop siya higala sa paggamit sa maong bersikulo. No? Nga ang Marcos City dili niya magamit higala sa pagpresentar niya siyang tema nga baboy.
iyang gipahimuslan ang pahayag nga bisan unsang pagkaon niya nang panahon na dili pa pagkaon ang baboy niya na. Ha? Kung matur kung sundan na to yung argumento dito pas buhat jis diya di ilang nga pagkaon unya ang gipahayag diha tanang pagkaon man. So ang pagkaon diha higala igsoon ba tinapay nga hugaw kuno matod sa moduyo kung dili ka manghunaw sa dihang ikaw mo kaon. So muna ang gipasabot ni Kristo nga pagkaon nga dili makapahugaw kung di ka manghunaw, no? So ang tema sa atong higala, no, nga iyang gipamatudan permero pa lang higala igsoon nga pagbarog, nagtapuliki na higala igsoon sa pagtubag sa ato nga mga pangutana, no? Si Pedro higala igsoon ni balibad, pero kani atong higala wa gid siya balibad, no? Wa na niya gisabot. Si Pedro naghuna-huna pa kung unsay kahulugan, no? Unya ang atong mga tanggalaan karon wa na ginahuna kung unsay kahulugan sa pananahon. Nya kung imong tanahon ang buhat Jis 28 higala, ang kahulugan diay sa pananahon at tao day higala igsoon ang dili na isipong mahugaw kay nianang panahon na nagpadulong na ang tulo ka hintel. Nagpadulong na ang tulo ka hintel nga sinugo ni Cornelio. Motong katulog ibalik higala igsoon ang pulong nga kaon, pag-ihaw og kaon. Unya pagabot sa 15 aya na isipang mahugaw. Ang gihisgutan diha nga mahugaw nga di na isipon higala igsoon dili akatartos, no? Di koinos. Kanang koinos higala igsoon nahugawan. Unsa man na siya kanhi sa wa pa nahugawi, gitawag na sa higala igsoon og broma. Unya sa dihang na ipunan ni anang mga dito sa pananaw na ipunan og baboy gitawag sa koinos or koino, no? Nga nahugawan. So dili akatartos ang isipon nga mahugaw kun dili katong nahugawan. Mo nay gusto ipasantop sa Dios ngadto kang Pedro. No? Dili gyud akatartos kay ang baboy higala igsoon na membro gina siya sa akatartos. Ngabot pasabot unclean. So kanang mahugaw po dinhi unclean nga gisgutan sa 15 sa Griego na higala koinos. So ato la ipaklaro kay iya man kunang gigamit higala igsoon nga mga pahayag, no? Unya migamit pa siya kagaya na sa unang Korinto 10:25. So iyang gikutlo kagaya na ang Marcos City nga bisan basta gihalad kuno sa Dios dili gyud pwede kanon. Nya karon kay nigamit siya sa unang Korinto 10:25 higala nga ang mga karne diha kung imong ipadayon pagbasa dito sa 28 nga gihalad ay sa Dios. Kato panikaon ni sila mga hinalad sa Dios karon, no? So nakasupat kay gihapon siya sa iyang pamahayag nga basta ihalad kuno sa Dios dili gina pwede kanon. Now karon mo gamit siya unang Korinto 10:25 nga gihalad man na sa Dios kanang mga karne diha, no? So sunod mga kahigalaan ato la isa-isahon nga kining broma muna siya ang mga hinlo nga mga pagkaon. Hinlo ni siya nga mga pagkaon nga kung mahugawan ihalad ngadto sa Dios mahimo siyang unclean kung sa Griego koinos. So mahimo siyang unclean or koinos nahugawan. So ang gilimpyuhan higala gipahayag ni Kristo diha sa 15 kadtong nahugawan ang hinluan. Kung saan man paghinlo karon ni anang hugaw nga hugaw naman adaan. Sama anang trapo higala igsoon nga kung bisag unsaon pa nimo naglaba, ang labas ana higala igsoon trapo lang gihapon. So muna siya nga ang baboy daan na gideclare sa Dios nga hugaw, gideclare nang daan sa Dios nga hugaw di gina pwede himuon nga bruma or limpyo. Kay hugaw naman. So ang pwede limpyuhan higala igsoon brother Danny Payot kining nahugawan. Sama sa imong chinilas karon ay tae. Purya kuan lang sa mga nangaon, no? Excuse lang ha. Imong chinilas karon nga naay tae unsa man imong limpyuhan ang tae o ang chinilas? Siyempre, imo gitong kwaon ang hugaw, ang chinilas imo gyung limpyuhan aron mo balik og kalimpyo. So ang butang nga nahugawan mo gihinluan dili ang hugaw. Lisod pog limpyuhan imo ng taeng hugaw mong gina. Bisan pag imo nang salaon diha, imo nang pabukalan ngalan nga tae na hugaw gina siya. So ang baboy higala igsoon sa daang tugon gisgutan na gina sa Dios diha nga hugaw.
So nganong pag-abot sa daang tugon, i-declare man nila nga limpyo. Tungod kay ang paggamit nila higala igsoon sa buhat Jis, wa gyud nila masabti. So Last 2 minutes. 2 minutes. pila bro? 2 minutes. Okay, 2 minutes. Daghang salamat, no? Okay. So, pwede ba na ako ma-share akong screen, bro? Go ahead, bro. Go ahead. Okay, wait lang ha. Okay, mga kagalaan, ang baboy, ang gisgutan diha sa buhat Jis, ang kaning tao ang gipasabot higala, tungod kay ang tao, matod pa sa unang Pedro, nga nahugawan higala igsoon tungod sa sala mo nang gihinluan ng tao. So wagi kaya mabasa Brother Danny Payot nga ang baboy mao'y gihinluan ni Kristo pinagi siyang dugo. Ha? So ang baboy dini mo mabasa diha nga gihinluan. Ang tao gyud higala igsoon, no? Purti kayo ang baboy nga diin gihinluan ni Kristo pinagi day siyang dugo nga ang gipasabot diha tao. Ato tanahon rin karon sa Greek interlinear nga Bible higala, ang gihisgutan din aron makita ni Brother Danny Payot ang bersikulo 15 sa buhat Jis. Pasensya na kay dugay kaayo. Nagaluding. So ato lang ipakita kani. Dara sa buhat Jis bersikulo 15. Ay, kanin balik man. Ay sa. So para fair higala ito nato na ipakita. Ang Jis 25 matod pa dinhi, the voice and a voice came again for the second time. To him, what God has cleansed, what God has cleansed, you not call common. Kaning common din higala igsoon sa Bisaya nga translation or kaning matod pa rin is bagong balita Biblia mahugaw. Matod pa rin kanang koinon, koino. So matod pa diha to make unclean, sa to palimpyo siya higala igsoon, nahimo lang siyang hugaw. Matod pa rin to make unclean, pollute, desecrate, regard as unclean. Giisip siya higala igsoon nga mahugaw, tungod kay naipunan kini sa mga mananap nga mahugaw nga naa didto nakita. So kung si Pedro mudawat ni adtong mga hintil nga nagpadulong dito, si Pedro mahimong koino or nahugawan apan gipadayag sa Dios. Okay, time. Dayon na isipang koino. Time? Okay, time. Yes, time na bro. Kay last 2 minutes itong isulti ganina. No? Sige, Okay, sige. daghang salamat Brother Julius Trayak. Gikan sa 3A Media ug usa ka defensor adventista sa imong 10 minutes negative stand. So bago na ko ihatag ang 10 minutes ni Brother Danny, ubasa una kitag mga komento sa atong mga kaigsuunan. Matod pa ni Joel Ferrenal. SDA tarungag sabot ang Bible oy. Ang pasugo, basa pasugo sa SDA, makita mo ang mga sabi ni Ellen White. Okay. According to Halasan Dexter, nasayod man kaha. Okay, so ilahan ng kuano, ilahan ng tubag. Shout out day kang Brother Halasan Dexter Jen, no? Diya sa CFD Davao. Cirilo Castro, ang giilang mahugaw sa Leviticus 11 pagkauna sa panahon ni Noe, Genesis 9 1 to 4. Maong ang gihisgutan sa Marcos 7:18-22. Matod pa ni Wendell Kabigen Manuot, God bless, the truth will always prevail. Wala jud mabasa na ang baboy na himong pagkaon. Ang nakapahugaw sa baboy ang pag-mention sa Dios kini mahugaw. Okay. 7 angels. Okay, so kamulay tubag-tubag na ninyo ha. Rene Luzon Satur.
or Happy Father's Day sa tanang amahan nga nagtanaw. Okay, Happy Father's Day pod kanimo, Brother Renero. Okay. Putol-putol iyang basa sa Biblia, palipat-lipat yan sila, matod ba ni Seven Angels. Okay, so kung mo balik ta sa Old Testament, dili pod pwede kay repealed naman ang Mark 7. Pareho na sa civil o criminal law nga na mag-supersede kayo sa bag-o nga law dili at dili tong karaan. Okay, dagang salamat Brother Amad Moreno sa imong pagpahatag sa imong komento. Ang topic limpyo nga baboy dili Grego. Nganong lisod-lisoron man nga naa may binisaya nga masabdan matod pa ni Boni Bonox. Bernardo Ladringan. Katayin mo muna kasi ang baboy sa kamulutuin yung karne para makain. Pag kinain mo yan yung baboy di talaga makain yan. Okay. So, mag-ihaw sa daw mo baboy daan bro Dani. No, baka bro Dani at saka bro Julius para lutuin daw muna bago kainin. Kusinero siguro to si Sister Hani. Okay, so kusinera pala. Arnold Ramuso, very good example ang ani sa pagtubag go bro Dani. Okay, so honest is good ni si Dani, matod pa ni Doc Laig. Okay, so na-appreciate sa honesty ni Brother Dani. Awa may labot ng Grego, oy nganong nangutana man o Grego. Child Abanes II. Okay. Padaka lang og pangatana, SDA na may yakan ang baboy. Abot pasabot ana bro, matod pa ni Crisanto Cotamura pamot to pataka lang og pangutana ang SDA. Diabot naman og yakan ang baboy. Ang bot pasabot ato niya bro, sa unaw nimo pagpatay kung imong yakan, okay? So moment to ang kuha ni Julius indog dapat yakan. Kami bro, kung patay mi dumugon man namo, no? Mudumog gyud mi samot nako kay papay mudumog di gyud kalihok. Di gyud kalihok ang baboy ba kay ludhan man akong liog tapos kumuto na kong baga pag human ludhan na pud ako pikas asa kalihok lagi. Okay, so mo proceed na ta karon sa atong pagpangutana sa affirmative kay naghilom-hilom na nitong igsoon nga si Brother Dani pero kanina ra ni gusto mangutana ba. Dani, Brother Dani, tumaraw, ready na mangutana bro? Ready na. Okay, ready naman ka bro, aduna kay 10 minuto sa pagpangutana, go ahead bro. Bulan parts o Bra Julius, daghan po salamat. Akong pangutana bro, unang pangutana nako bro. Kining gipamahayag ni Ginoong Hesus nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon sa San Marcos 17:18 ngadto sa 19. Imo ning uyunan o imo ning supakon? Ako tikang supakon bro kay gayang gisgutan diha dili baboy gyud no. Tupak gyud ko sa imong pagsabot nga tanang apil ang baboy diha kay ang gisgutan diha pagkaon. So nanang panahon na ikaw na nagtubag kagay na nga ang baboy dili pagkaon ni anang panahon na. So ikaw ra may nagsulti nga ipakaon. No? So mura na ako nga tubag. Okay. Sunod na kong pangutana. Kay imo mang gisupak ang pamahayag ni Ginoong Hesus nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Buot ba nimong ipasabot nga nasayop si Ginoong Hesus? Kay wa gyud masayop si Kristo diha higala igsoon, balikon ko akong tubag kay ang iyang gipahayag pagkaon. So nianang panahon na ang baboy dili gina siya pagkaon. Ikaw na nagingon kagayo na nga nianang panahon na dili gid pagkaon ang baboy niana. Niadto na kasbuhat Jis didto nimo gipahayag nga didto ang nagsugod pagkaon sa baboy. So muna imong gipamahayag kagayo na so gibalik lang ko sa imo ha gipahinumduman ti ka karon no nga imo nang pamahayag nga dili pagkaon niya ng panahon na ang baboy. So sunod pangutana kanang muigo gyud sa imong tema. Follow up na kong pangutana. Kay miingon man ka nga wala masayop si Ginoong Hesus sa iyang gipamahayag nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Sunod na kong pangutana. Kung dalitan ka og humba nga baboy, imong kanon o dili kanon? Adi gyud ko mo kaon bro kay gipahayag ni Kristo ang tanang pagkaon ang baboy di gina siya pagkaon. Na ikaw na nagpahayag kagayo na gamit niyong Marcos City. So sunod ka pangutana bro kanang dili ka makuanda sa Marcos City kay imong pahayag kay na dili pagkaon pa ang baboy diha. Imong gigamit so balik ka sa imong tema kanang
mainsakto si imong tema ang imo nga pangutana. Okay, pangutana. Diha sa unang Korinto 10:25, miingon man ka nga ang gipasabot diha gihalad sa mga Dios-Dios, tinuod ba to imong giingon? O tinuod bro, kana diha gihalad na sa Dios. Mura to imong tubag. Ano kong pangutana? Buot ba nimong ipasabot nga nasayop si San Pablo sa pagsulat niya sa unang Korinto 10:25 nga miingon si San Pablo makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya sa merkado. Kay matod pa nimo gihalad man na sa Dios. Buot ba nimong ipasabot nga nag-ahwag si San Pablo nga mukaon og mga karne nga gihalad sa mga Dios? Ikaw ray nasayop bro, si Pedro si Pablo wa gyud no. Ang gipahayag ni Pablo diha nga ang tanang karne diha nga gibaligya sa merkado, mamalit man na mukaon nga way pagagad sa konsensya nga matod pa din his 28 nga kung adunay tawo mosulti kanimo nga gihalad ng pagtaona ngadto sa Dios, sa Dios ayaw pagtaon niya na. Alang ni atong for the sake atong nagsulti sa imo. No? So ikaw ray nasayop si Pablo wa gyud kay iya man gipasabot dinis ubos. Aha may tinuod bro. Kaning giingon ni San Pablo nga makahimo kamong pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya sa merkado. Tinuod ba gyud ni nga gihalad ni sa mga Dios? Ang gisulti ni Pablo de Brad, tinuod gina siya nga ang karne dihang gihalad makapalit kamo kun kana gihalad sa Dios, ayaw kamo pagkaon kay labinag na mosulti sa imo. So makapalit mo niya na, makapalitan niya na kung Okay, objection, go ahead. Akong klarohon Yes, go ahead. ang gusto nako nga maklaro ang tubag sa ako ang pinangga. Hmm. Matod niya nga ang unang Korinto 10:25 gihalad kuno na sa mga Dios mo na nga ako siyang gipangutana nga kining sulat ni San Pablo nga makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya sa merkado. Buot ba niyang ipasabot nga si San Pablo nag-awhag nga mukaon og karne nga gihalad sa mga Dios? Okay, nag-awhag ba o wala, bro? Bro Julius, no? Mutubag ko na tag categorical, then muhatag ta og kaning 1 minute. Napakay nabilin nga 48 seconds, bro Julius. Taas pa imong oras. Nag-awhag ba si San Pablo or wala? okay. Si Pablo wala gid siya mag-awhag higala nga mga unta gihalad sa Dios. Kung nasayod ta nga kana gihalad sa Dios. Pero kung wa ta masayod, matod ni Pablo walay pag-agad sa konsensya, mamalit ta. Pero dunay pero higala igsoon sa 28 nga kung kanang maong pagkaona gihalad kana sa Dios, dunay nagsulti kanimo, ayaw gyud kaon niya na kay for the sake lang atong nagsulti sa imo. So muna ang higala igsoon ang gipasabot ni Pablo. Sunod pangutana. Matod nimo, wala nag-awhag si San Pablo nga mangaon og karne nga gihalad sa mga Dios. Buot ba nimong ipasabot nga nasayop ka sa imong giingon kaganiha nga ang unang Korinto gripirado na sa mga karne nga gihalad sa mga Dios. Okay. Waka tubag brother Danny Payot. So wa gyud ko higala igsoon masayop, no? Kay ang gipasabot ni Pablo diha nga ang karne nga gibaligya sa palengke o pwede mo makakaon apan kung kana gihalad sa Dios, ayaw ka mo pagkaon for the sake lang gyud ato nga nagsulti kanimo. So ang konteksto diha higala brother Danny nga mahimo pwede nga dunay gihalad didto nga gihalad sa Dios, pwede pong wala. Ang gisulti ni Pablo dili lang ta mag-agad sa konsensya. Pero kung adunay mosulti nga tanang karniha gihalad ngadto sa Dios, ayaw gyud pagkaon. Muna Sunod na kong pangutana. Kung adunay baligyang karning baboy sa merkado nga wala gihalad sa Dios, pwede tong kanon kay wa man gihalad sa Dios. dili gito pwede higala igsoon kanon kay kani si Pablo usa ni siya sa batid sa balaod nasayod gyud siya nga ang baboy di gina sa ipakaon. So walay baboy didto higala nga gibaligya sa merkado kay kanang gigamit diha nga merkado sa Greek nga termino na makilyon, no? Dili siya
dili siya public market kay ang public market higala gitawag siya agora. So ang gigamit niya nga palengke that is makilyon. So dili siya public market. Kung ato kag public market agora kana na dito tanan mga baligya, na dito tanan mga mahugaw apil dito. So makilyon diha dili mo sulod ang baboy diha higala igsoon kay makilyon man. Sunod na kong Sunod, pangutana. Ang Korinto ba, uyunan ba nimo nga ang Korinto lugar kini sa mga hintil? Uyunan ako na higala lugar sa mga hintil pero doon na po yung mga Hudyo diha. Kanang makilyon diha higala igsoon, kanang palengke diha, munay palengke sa mga Hudyo. Kay kaning mga Hudyo so na magpalain gyud ni sila. Kay di sila gusto mahugawan. So, ang hintil diha, na sila ilahang palengke nga agora gitawag, public market na. Pero kaning mga Hudyo, ang ilahang palengke gitawag og makilyon. So, muna siya nga gigamit diha sa unang Korinto 10:25. Uyon ka ba, Brad Julius, nga ang mga hintil mukaon og karning baboy? Pakita sa kudaan diha sa Biblia nga ang mga hintil ni kaog baboy diha sa unang Korinto. Mr. Moderator, Okay, moderator's time. ang katungdanan sa akong igsuon karon mao ang pagpanubag dili ang pagpanubo. Okay, kanang Bro Julius, no? Uyon ba daw ka, bro? No, na ay categorical question. Uyon ba daw ka nga mga hintil mukaon og baboy? So ayaw po siya tubaga og another question, bro. Nitubag man ka pero pinaagi man sa pagpangutana. Tubaga una ang categorical, quoting rule number 4, then naa kay 1 minute to explain. Pag human ani Bro Julius, duha ka pangutana na lang, brother Danny. Okay, go ahead, go ahead. Usbang pangutana, bro. Okay, balik ka ang pangutana. Akong balikon ang pangutana. Uyon ka ba nga ang mga hintil mukaon og karning baboy? Dili ko mo yun na bro kay wa man kay gipakita nga ang mga hintil ni kaog baboy. Pakita sa kudaan diha sa unang Korinto nga mga hintil diha nangaon og baboy. Kay uyunan tika. Pero kay wala man di ta ka uyunan. Sunod Sunod pangutana. akong pangutana. Sa Last two buhat, questions. Duha ka Sa pangutana buhat- na lang, duha. bro, Duha ka pangutana. sa buhat 10-11 ngadto sa 15. Unsa may hinluan? Ang mahugaw o ang hinlo ng daan? Okay. Ang pangutana unsay hinluan ang mahugaw o ang hinlo na daan? Brother na payot mo na akong tubag. Wala diha sa imong pangutana kay ang gihinluan diha nahugawan. Ang hinlo nga nahugawan mo gihinluan. Diksyon. Mo na akong tubag. Okay. Go ahead. Ang akong pangutana, tinaw o klaro. Unsa may hinluan? Ang mahugaw o ang hinlo ng daan? Okay, moderator's time, no? Klarohon lang nato ang pangutanahan, mahitungod gyapon ni sa pagkaon. Unsay hinluan ang mahugaw na pagkaon o ang pagkaon na hinlo na daan? Utangan natog pagkaon kay para masulod sa atong tema, no? Kay basig moabot og sinilas nga naitae na pud ani. So basig moadto ta dito, no? Basig mingon tag sabto na to nga ginluan ba ang sinilas nga naitae o wala. Okay, okay, so pakiusap bro, isulod na to sa atong tema. Okay, akong balikon ako pangutana. Sige, bro. Unsa may hinluan, Bra Julius? Ang mahugaw nga pagkaon o ang pagkaon nga hinlo ng daan sama sa Okay. baboy? Okay, 50 seconds, bro. Julius, go ahead. Okay, so ang tubag mo ni Brother Danny Payot, ang gihinluan diha Brother Danny Payot, ang limpyo ng daan nga nahugawan gitawag sa Greek og koinon. Koino. Kay mato diha sa 15 nga ayaw isipang koino ang gihinluan na sa Dios. So ang gihinluan Brother Danny Payot ang limpyo nga nahugawan. So di man mo pwede limpyoan ang hugaw ng daan kay hugaw gina siya. Matod pa sa Hob 14:4 nga dili ka makakuha og limpyo diha sa mahugaw. So ang limpyohan Brother Danny Payot ang limpyo nga nahugawan. So muna akong tubag. Sunod na pangutana, miingon ka man nga kaganiha nga ang gihinluan diha sa buhat 10-11 ngadto sa 15 tawo. Ang akong pangutana, sa pag-ingon sa Dios kang San Pedro, tindog pag-ihaw og kaon. Buot ba nimong ipasabot nga ipaihaw sa Dios kang San Pedro ang tawo? Last question, last answer. Go ahead.
Okay, nasayop ka sa imong pagsabot bro nga ang tao mo ipaihaw. Gani sa among pagsabot kana siya simbolikal, kanang ihaw diha kung imo nang siyang nasabtan, kanang kill diha sa Greek na sa brother dani payut to, buot pasabot to sacrifice. So galing kay kana simbolikal man, ang ibot ipasabot nga ang mga hintel dili na balibaran, di na nganlag hugaw. No, dili na di na magduha si Pedro sa paghalubilo o pakigsandurot sa mga hintel. Kay kana siyang mga hintel apil sa paghinlo sa Dios, pinagi siyang kamatayon diha sa cross. Okay, daghang salamat Brother Julius Traya sa Seventh-day Adventist Church, ug usa ka Defensor Adventista, sa imong mga mainit nga mga tubag gikan sa mga nagbukal-bukal nga pangutana gikan kang Brother Danilo Tumaraw, usa ka lay faithful sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church. So, kanang gusto mo sulod sa atong programa, mangutana sa atong mga speaker, andam-andam mo kay paghuman sa rebuttal, pwede mo musulod. Pwede mo mangutana, PM lang mo sa kuha or comment lang mo sa comment box. Kay monitoron ako ang kinsa mo sulod para pasudlon ta mo. So, okay, paghuman na sa rebuttal. Okay? Basa tag mga komento bago dayta mo hatag sa atong pagbasa. Ang kini ay nga programa hatod ni kaninyo sa atong mga sponsor, no? Kadali ha. Okay, kadali ha. Okay. So, kato din ang atong first set sa sponsored din kato sa atong mga YouTube channel nga mga supporters, no? Ako mohangyo kaninyo nga hatagan po ninyo og pagtagad ang ilang mga YouTube channel. Bisitaha po ninyo ang ilang mga YouTube channel, mga kaigalaan. Ang una kani si Terraril Vlog, no? Palihog kog subscribe sa atong igsuon nga si Terraril Vlog sa YouTube channel. Maitungod kini siya sa happy family nga mga vlog o mga masasayang pamilya, no? So Terraril Vlog, mga kaigalaan, palihog kog suporta sa ilang YouTube channel. Atong igsuon usab nga usa ka Defensor Adventista nga si Brother Jerry Laig. Ang iyang mga programa mahitungod sa Seventh-day Evangelization debate, mga debate nga wala sa puro kamatuoran, sa iyaha sa pagutingkay sa kamatuoran. Dito ninyo makita, mga kaigalaan. Suportahan nato Jerry Laig YouTube channel. Okay, daghan kayong salamat. O atong igsuon usab nga si Brother Elias Mahilom. Kung gusto ninyo makakat-on unsaon pag mix og pintura, pag-apply sa pintura o paghatag og technique, no, sa pagpamintura, kay mao kana ang kanang masterpiece or kaning awag gani abilidad ni Brother Elias Mahilom, no? Kung gusto ninyo makakat-on, usa po siya ka Defensor Katoliko kay galaan. Aduna po evangelization sa iyang YouTube channel. Suportahan nato Elias Mahilom YouTube channel. Ang YouTube channel po ni Philance 57 CFT, mga debate nga wala ninyo nakitaan dire, dili ninyo makitaan sa purok, naa lang sa Philance 57, mga public debate o mga online debate. Bisitahan ninyo ang Philance 57 CFT. Og dili po nato kalimtan ang atong igsuon si Jonalogy Vlog, no? Mahitungod kini sa apologetics. Okay? So Catholic apologetics, kung gusto niyo makabalo sa doktrina sa Katoliko, bisitahan ninyo ang Jonalogy Vlog. Palihog kog subscribe, palihog kog like, palihog kog follow sa ilang mga YouTube channel. Okay, so daghan kayong salamat, mga kaigalaan. So mubasa tag mga komento bago ta moadto sa tong rebuttal. Pero matod pa ni PJ Quico, ayaw mo pagluto og pagkaon kay once na maluto mo, naghalad di ay mo. Okay, matod pa ni PJ. Bro Dani, sala ko no diha sa Marcos 7 busa karon pa ko kabalo. Kay Bro Julius nga padag pagkaon di ay nang sala. Matod pa ni Maurito
istilore nganong dili pagkaon. Sa Levitico pagkaon may giingon gani ni Moises kini nga pagkaon nga dili ninyo kanon kay mahugaw man maong gihinluan na matud pa ni Maurito Istilore. Dili sila kontento sa iyang pinulungang Bisaya matud pa ni Cirilo Castro. Nakaihaw na di ay ni si Mr. SDA kabalo man siya kung saon pag-ihaw yak-an daw pag-ihaw matud pa ni Robel Cabag. SDA mo supakon ba nimo si San Lucas nga nagkaon sa tanan nga idulot idalit kaninyo. Ang baboy gidili sa mga particular time o particular people matud pa ni John Matre. Karon ko kabalo kay Bro Julius nga ang sala pagkaon. Dili man okay. Dili kabalo ang negative sa side bro nga katungdanan gubon unta ang stand sa affirmative. Okay, so hugaw lagi. Mauna nga gihinluan day ninyong hinluan ng limpyo daan matud pa ni Maurito Estelori. Matud pa ni Elias Mahilom, kung hugaw ang tae, hugaw di ay ta. Kaya ang tae gikan man na sa atong lawas ato lang gipagawas. So okay, bahala na kaon sa pagsabot ninyo anak brother Elias Mahilom. Okay, so daghang salamat mga kaigsunan sa inyong komento. Karon mo prosita sa 5 minutes nga rebuttal. Ang munag hatag sa rebuttal atong igsuon nga gikan sa Osamis. Usa ka lay faithful sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Brother Danilo Tomarao. Ready na ka bro? 5 minutes rebuttal. Go ahead. Matod pa sa atong igsuon Brad Julius kaganiha nga diha kuno sa Marcos 7:18-19 wala kuno baboy nga gihisgutan diha. Iyang giatrasan sa bersikulo 1 ngadto sa 2 nga ang sala kuno mo'y gihisgutan diha. Buot ba yung pasabot sa atong igsuon nga si Brad Julius nga ang sala di ay makaon na di ay ng sala. Pagtulunan bagyo di ay ni sa SDA nga ang sala makaon na. Iyang gisupak ang giingon ni Ginoong Hesus nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Sa pag-ingon ni Ginoong Hesus nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon, wala lagi gidili ana. Pwede na gid ng kanon bisan pa og humba na siya basta kay humba giluto na pwede na nimong kanon pero buhi pa gani ng baboy gatamang-tamang pastangkal adili gid na siya pagkaon. Sa magod sa baka, buhi pa makaon din ng baka. Kanus amo na mahimong pagkaon ang baka, inig ihawon, inig lutoon. Yang anong mangaon man mo baka. Oh, miingon si Ginoong Hesus nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Iyang giingon nga si San Pedro ug ang 12 ka mga apostolis wala nangaon. Si San Pedro diha sa buhat 10:11 ngadto sa 15 mingbalibad siya kay impluwensyado man siya sa balaod sa mga Hudiyo nga dili mukaon og karning baboy. Apan unsay gihimo ni San Pedro? Namalandong si San Pedro. Ug human pamalandongi ni San Pedro kung unsay buot ipasabot sa pananawon nga iyang nakita, nakigsalo na siya pagpangaon sa mga hintil. Unya kining mga hintil mukaon ni og baboy niya atong igsuon, wa ni siya nasayod nga ang mga hintil mukaon og baboy. Atong basahon ang buhat sa mga apostoles, kapitulo 11, bersikulo 1 ngadto sa 3. Human si San Pedro na malandong, iyahang gibalita dito sa simbahan sa Jerusalem, ug mao kini ang mabasa nato sa buhat 11:1 ngadto sa 3. Unya nakadungog ang mga apostoles ug ang tanang mga igsuon dito sa Hudiya nga ang mga hintil mingdawat usab sa pulong sa Dios ug sa nakatungas na si Pedro sa Jerusalem ang mga sirkunsidahan na nakiglalis kaniya nga nagaingon miadto ka sa mga tawo nga dili sinirsinkudahan ug mikaon ka uban kanila. Unsay giingon sa buhat sa mga apostoles 11:1 ngadto sa 3? Human si San Pedro na malandong unsay kahulugan sa pananawon nga iyang nakita? Mikaon. Gipasabot nga mikaon si San Pedro. Unsay handa sa mga hintil aw mikaon si San Pedro. Kunya ang mga hintil mukaon man gyud sila og baboy. Sa ato pa si San Pedro unsay gihanda sa mga hintil? Mikaon si San Pedro. Human pamalandungin niya ang pananawon unsay buot ipasabot. Kini atong igsuon
Wa may pamalandong gud. Mo ni nga wala niya nasabti. Si San Pedro bisan tuod og naglibog sa pirmero apan namalandong, human niya pamalandongi. May kaon na siya kauban sa mga hintil. Kay miingon man si Ginoong Hesus sa San Marcos nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Unya sa sabuhat sa mga apostoles ipadayag sa Dios nga dili na isipon nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Miingon ang atong pinangga nga tawo ang gihinluan diha sa buhat, brad. Dili Jis. Wala man tay lalis sa buhat nga apil man gyud ang tawo nga gihinluan. Dili kay tawo lang, apil usab ang mga mahugaw nga mga mananap. Unya miingon ang atong igsuon nga diha sa buhat Jis 11:15 tawo ang gihinluan diha, brad. Mabitaw na nga ako siyang gipangutana nga kung tawo pa ang gihinluan diha sa buhat Jis 11:15, brad. Buot ba nimong ipasabot nga ipaihaw sa Dios ang tawo? Kay miingon man ang Dios kang San Pedro nga tindog pag-ihaw ug kaon. Busa dili tinuod ang giingon sa atong igsuon nga tawo lang ang gihinluan diha sa buhat, kun dili apil usab ang mga mahugaw nga mga mananap sama sa baboy. Unya miingon siya sa unang Korinto 10:25 nga ang merkado sa Korinto nga gibaligya diha ang merkado sa Korinto gihalad kuno na sa mga Dios. Ako siyang gipangutana nga uyon ka ba nga nag-awhag si San Pablo nga mangaon ang mga tawo o mga pagkaon karne nga gihalad sa mga Dios? Iya man sang gibalibaran. Unya miingon siya nga ako siyang gipangutana og kinsay nasayop, si San Pablo ba o ikaw? Iya man gipaklaro nga si San Pablo wala nasayop. Busa klaro kayo mga kaigsuonan nga ang gihimo sa atong igsuon usa kini ka lipat-lipat. Iyang gigamit ang Griego, pero wa man tay supak aning Griego. Pero ang akong gigamit nga mga teksto puro raman Bisaya. Sa pagtug-an ako nga wala ko mutubag sa iyang gipangutana nga Griego kay wala man gud ko mo gamit og Griego. Nganong mo gamit man ta og Griego nga lisod man ang sabton nga naa may Binisaya nga sayo natong sabton. Dili gani nato masabtan ang Binisaya adto na pud kahata sa lisod nga pinulungan. Diha sa buhat 10:11-15 miingon siya nga ako siyang gipangutana unsa may hinluan, brad? Ang mahugaw nga pagkaon o ang hinlo ng daan nga pagkaon? Ang iyang gitubag, ang hinlo ng daan nga pagkaon mao'y hinluan. Di man na pwede Okay, igsuon. time, bro. Bro? Okay, time na, bro. Ah, Okay, time na, time. Okay. Daghang salamat, Brother Danny, sa imong 5 minutes nga rebuttal. Bago na ko ihatag kang Brother Julius ang iyang cross-examination, matod pa ni Ajab Trust, nailed it. Acts 11:3, the following verse, maunay vision ni Peter pagkauna. Peter ate together with the uncircumcised. O pasabot katong mga pisot o mga wala matuli, maunay po pasabot sa uncircumcised. Okay? Ang klaro nga gidili pagkaon sa panahong Kristiyanos ang gihalad sa Dios og dugo og mananap nga natuok buhat sa buhat 15, 28 o 29. Kana ray palikayan. Bro Parks, mangutan ako. Okay, Bro Roel Cirillo, walay problema pasudlon ta kaon niya. Si Brother Rojan Clyde no nag-PM, relax lang bro, pasudlon ta ka bro. Nanay nag-PM mo sa Katoliko o sa SDA. So PM lang mo kung gusto mo mangutana. Pasudlon ta mo niya sa tong room, okay? Matod pa ni Remy Albon Herungay, tinuod na bro. Okay, shout out kay Ma'am Remy, no? Asa mabasa pagkaon ng baboy kung pagkaon ng baboy. Matod pa ni Roel Celebran. Relax lang bro Roel. Dili mo kaon og karning baboy pero humba mangayo pag bring house. Matod pa ni Dave Gabutan Galvez. Lahi man imo buot pasabot brother. Matod pa ni Ma'am Alma Hagunos Rico diha sa Riyadh. Okay. Dili ka mao mo sabot og Bible context ang mga RCC sa buhat Jis. Matod pa ni Ruel Celebran. Kung ang Ginoo mingon hinluan na dili di na ta mo supak. Mario de Horas. Okay, so proceed. Ay, bangutan ako bro Parks. Yes, Omar.
taod-taod, no? Pasudlon ta ka, bro. Klaro kaayo nga ipaihaw ni Pedro ang baboy gayon. Okay. So, tulo na ang mangutana. Bro Pards, pwede ko mangutana ni Bro Danny pa? Yes, pwede Bro Jerlin. No? So, ipang kwanta mo ron kung kinsa kong pasudlon. Okay, okay? So, Brother Julius Traya, ready na ka mangutana, bro? Okay bro, andam na bro. Okay, andam naman ka, bro. Magsugod ang imong 5 minutos sa pagpangutana. Ayaw bro, diretso-diretso na ta pagpangutana, bro. Ha, kay 5 minutos lang ni bro. Okay? Okay, go ahead, bro Julius from Seventh-day Adventist Church. Brother Danny Payot, ang akong unang pangutana, kay niangkon ka man kagay ang buhat Jis, dunay kahulugan ug naglibog si Pedro, ug naghunahuna unsay kahulugan. Sumala ba sa nasabtan ni Pedro? Dili na isipong mahugaw ang tao o dili na isipong mahugaw ang baboy? Kategorikal, tubag. Ang duha, dili na isipon nga mahugaw ang tawo ug ang karning baboy. Kay sumala nimo duha, basahi kuno ko nga nasabtan ni Pedro nga duha iyang nasabtan. Nga matod pa sa iyang nasabtan, dili na isipon mahugaw ang baboy ug ang tao. Basaha kuno sa usa ka bersikulo diha sa iyang nasabtan. Objection sa Mr. Moderator. Yes. Unsa maning diya sa akong unsa ang katungdanan sa akong igsuon karon? Manugo o mangutana? Okay, so ato lang klarohon mga debaters. Cross-examination ni ha. Pwede man bro Julius nga ikaw na lang mo basa then mo construct ka og pangutana sa imong gibasa. Mahitungod siyang tubag. No, kaysa suguon nimo siya, di gyud na siya mosugot kay cross-examination man karon. Basa, paghuman create og question labay sa iha pangutana. 4 minutes and 12 seconds. Bro Julius, go ahead. Bro Pards, kadyo sa bro. Matod man Yes. gud niya, Ah. duha ang gipasabot. So ako sang gipangitaan kung asa na diha nasabtan ni Pedro nga duha ang gipasabot. Kung naman galing ipakita. Okay. So, duha ka pangutana diretso, no? Unahon na lang nato ng una, bro, no? Unsa nga sitas ang imong giingon. Ana na lang, bro, para muhatag siya sitas. Okay? Para kuan ba? Di na ko maklaro mo tunog, Bro Pards. Hello, Maputol kana yung tingin. klaro na. Bro Julius? Maputol gamay. Bro, Maputol okay na? gamay. Putol gamay kadali ha. Sige daw, bro. Hello, bro, kana bro, okay na? Okay na bro. Sige, kana. Bro, okay. Bro, kanang ang imong pagpangutana, bro, pangayo na lang og sitas og asa niya mabasa para duha naman gud ka buok gud ang imong gisulti asa mabasa og paghuman basaha. Okay? So, one question at a time lang ta, bro. One question at a time lang ta, bro. Okay? Bro Julius, Sige. naka-time post Sige. na, bro Julius, sa 4 minutes and 12 seconds. Dili ni mudagan hanto, dili mo tubag si Danny. Balika ang imong pangutana, bro. Balika. So akong balikon kay matod man nimo gay na duha ang nasabtan ni Pedro. So karon tagay ko bersikulo diha sa buhat Jis nga ang nasabtan ni Pedro duha. Tao dili na isipong mahugaw ang tao or si bisan kinsa or apil ang mga baboy. So kana lang bro, kung na kay bersikulo Okay. kaya akong basahon dire. Ihatag lang. Niya ang akong tubag. Sa gihinluan ang tao, wala tay lalis. Pero dire ta maglalis sa mahugaw nga mga mananap apil ang baboy. Si San Pedro, human niya nakita ang pananawon na malandong siya. Human niya Objection, pamalandong. Mr. Moderator. Objection, Yes, Mr. objection. Moderator. Wala siya matubag, Mr. Moderator, sa ako pangutana nga ako siyang gipangayog text to bersikulo nga asa diha nga nasabtan ni Pedro, sumala sa nasabtan ni Pedro nga duha iyang nasabtan. Okay. Tao o baboy nga dili na isipong mahugaw. Okay. So ihatag Bro, lang. sitas una, bro, bago explanation. Muna yang ipangayo, bro. Sitas una bago explanation. Butubag na ko bro. Yes, bro. Sitas una ha, bro. Napakay nabilin nga 50 seconds, bro. Go ahead, bro. Buhat 11, uno ngadto sa 3. Nga mikaon si Pedro, kung wala pa siya nakasabot, dili ta siya mukaon, magpabilin unta siyang dili mukaon. Unya kay mingkaon man siya, kung di pasabot nga nakasabot na San Pedro nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon kay gihinluan na sa Dios. Natubag ang pangutana.
Ang akong pangutana, Mr. Danny Payot, ang duha nga nasabtan ni Pedro. So, Niya ang akong tubag. pakita Wala ko naman ang kailan bersikulo karon, tawag ako pangayoon, asa nga bersikulo? Asa nga bersikulo buhat lagi buhat niya nga 11 baboy ug ang tao versikulo may ginuon, 3. sumala sa Ning gipadayag tao- sa Dios kaniya. Akong tubag Sumala sa buhat gipadayag. 11:3. Basahon ako ha. Dito Hello. unsa say objection ko bro. Okay, okay, Putol-putol okay. man ang- Oh, Di maklaro, okay, bro. kadali lang ha, kadali lang. Unsa balik kay mong pangutana bro, bro Julius? Kay matod niya kagayon na duha ang nasabtan ni Pedro. So pangipailay kog bersikulo karon, tagay kog bersikulo, do na kabay mahatag nga bersikulo nga duha ang nasabtan ni Pedro. Tao og ang mananap mao gihinluan sumala sa gipadayag sa Dios kaniya. Bersikulo. Okay. Tao hinluan buhat 10:28. Mananap gihinluan buhat 10:11-15. Mo na to siya. So gigamit nimo ang buhat 10, Tama. buhat 11, buhat 11:3. Kung ato ipabasas mo diritor nga walay baboy diha nga nasabtan ni Pedro ipakaon, dawaton nimo yung kapildihan. Ay, challenge question Dili na ko bro mabawat, ha. Naay condition nga kapildihan. Sige, sige. Dili na ko dawaton nga mapildi ko kay mingkaon gali San Pedro. Okay, next question bro. Wala mo nakasinabot sa inyong challenge question. Go ahead, go ahead. So kay dili man nimo dawaton ang kuno nimo nga walay baboy diha nga gipakaon kang Pedro. Ang mga hentil mangaon gina og baboy. Budiyo ray dili mangaon og baboy. Busa So mingkaon si San Pedro. Kung dunay baboy ato 101% naagi baboy ato basta mga hentil kay mangaon man ginagbaboy ang hentil. So, pangipait ko ga bersikulo diha sa buhat 11 nga si Cornelio mukaon og baboy. Kung naa hatag lang, kung wala ingalag wala. Ang mga si Cornelio usa ka hentil ug ang mga hentil mukaon gyud nagbaboy. Busa diha sa buhat 11:3 mingkaon si San Pedro. Busa natubag gid ang pangutana. Sunod pangutana. Sa buhat 11:3 unsa may gisulti diha? Nangutana mga kauban niya unsa may gisulti gipangutana sa mga kauban nganong miadto ka man sa mga tao nga wala matuli og nakigsalo kanila or ikaduha nganong miadto ka man og nakigsalo sa mga unag baboy mao ba na gisulti? Ang tubag ang kanang mga dili tinuli mga pisot dili na mga yun na sila og baboy. Ang dili mo kaon og baboy kato ra mga Objection, sama Mr. nimo mga Moderator. sa Okay, objection, go ahead. Okay. Ang akong gipangutana, unsa may gipangutana sa mga apostoles? Ang akong pangutana mo ni, paminaw brother Danny Payot. Nganong nakigsalo ka man sa mga dili tuli or nganong nakigsalo ka man pagkaon sa mga naog baboy? Unsa may gisulti? Kanang Ay, categorical, bro. Bro, kadali lang ha. Ay, Ang categorical bro. Sige bro. Pakibalik mo na be kay pakibalik. Unsa gipangutana sa mga kauban niya? Nganong nakigsalo ka man sa mga tawo tuli or nganong nakigsalo ka man sa mga tawo nga unay baboy? Mao ba unsa may gipangutana diha? Kay matod mo Ang tubag. baboy. Niya akong tubag. Nganong nakigsalo ka man sa mga tawo nga dili sinursin kudahan. Muna siya pangutana siya. So ang kuno nimo nga dili baboy. Bro, Ang duha ka pangutana bro. Bro Julius, last two questions bro. Last two questions. Balik ko na kung pangutana. Kay matod mo dili sinirkumsidahan or kanang dili tuli ang gipangutana. So ang kuno nimo nga dili baboy diha ang gipangutana. Imo man ang gigamit gud nga kuno baboy ang nasabta ni Pedro nga og nikaw na si Pedro baboy. Niya akong tubag. Bisan pag ang gipangutana nila nganong nakigsalo si San Pedro sa wala matuli. Apan si San Pedro mikaon man dili na problema nako kay si San Pedro may mikaon og si San Pedro wala mo kaon aw problema po na nimo kay mikaon gid si San Pedro.
busa natubag ang pangutana nga klaro nga gihinluan na gyud ang mga mahugaw nga mga mananap sama sa baboy kay nakigsalo naman si San Pedro pagtaon sa mga hintel nga mukaon og baboy. Duha Last lang bro, question? Pards. Last na? question. Sa matod mo ni kaon si Pedro. Basahin ko ko diha sa 11, buhat 11 nga baboy ang gikaon ni Pedro. Basahin ko. Kung naa kay mabasa daog na ka, kung wala. Kung naa kay mabasa, pwede na ka mo daog, pero wala ikaw mo ipildi. Niya ang akong tubag. Sa buhat 11 uno ngadto sa 3, si San Pedro Moderator's nakigsalo. Bro, Wala. challenge question na bro ha. Challenge question bro. Bago ka mo kuan. Naruhon ta ni. Siya challenge sige, question nga gilatag. Kung makabasa kag baboy, daog ka. Kung di ka makabasa og baboy, pildi ka. Balik ka ang pangutana bro Julius. Pasig wala niya makuha bro Julius. Okay, kaya ang imong tema, brother, specific, kunya giangko nimo nga nikaon si Pedro og baboy. So, basaha diha sa buhat 11 uno nga tos 3 nga nikaon si Pedro og baboy. Kung mabasa nimo nikaon si Pedro og baboy, pwede na kamo daog manaog na ko dinhi sa akong gilingkuran karon. Pero wala ikaw mapildi. Sa buhat 11 uno ngadto sa 3 walay mabasa nga baboy Dawaton, pero Bro, kadali bro. Dawaton ang challenge question o dili? di ba tay mabasa nga baboy. Bro Julius, dawaton nimo ang challenge question or dili? Bro Julius. Bro Dani, dawaton ang challenge question o dili? Dawaton nako ang challenge question. So Dawaton? kinahanglan ka mo basa og baboy ha kung kuan nga Unsa? unsa. So kadali ha kay dawaton man nimo. Kadali ha. Okay. Diha ko mabasa bro sa kwan. Ayosa. Okay, bro Julius, atagi ko winning statement nimo bro, winning word bro nga kuan nga kinahanglan ang mabasa ni Dani para natay basihan sa inyong kuan. Okay, kadali ha. Sumala sa iyang gipamahayag nga si Pedro nikaon og baboy diha sa buhat 11 uno nga tos 3. So ang winning word nga si Pablo nikaon og baboy diha sa buhat 11 uno Si nga Pablo, tos 3. si Pedro. Si Pedro. I'm sorry. Si Pedro. Pangitayan ko diha. Basahi ko nga si Pedro. Si Pedro nikaon karning og baboy. Nikaon og karning baboy. Okay, matod niya Oray? nikaon man ko no. O muna, gidawat niya bro, Mr. Moderator. Si Pedro nikaon og karning baboy. Asa niya basahon? Buhat? Buhat 11, kapitulo 11, versikulo 1 ngadto 3. 1-3. Winning Okay. words. Nikaon si Okay, Pedro og baboy. klarohon tani brother Dani Payot ha. Mao ni ang kinahanglan mabasa nimo sa buhat 11, 1-3. Si Pedro nikaon og karning baboy. Buhat 11, 1 ngadto 3. Kung sa Kinahanglan buhat mo- 11 uno ngadto sa 3 dili nako dawaton nga si Pedro mingkaon og baboy pero sa buhat 10 11 ngadto sa 15 akong dawaton nga Last Dunay bro, baboy. mapakaisa ka pangutana bro. Next question na ta bro kay wala naman nagkasinabot. Dili siya Okay. mubasa sa buhat 10, sa buhat dili siya mubasa sa buhat 11, sa buhat 10 siya. Bro, Julius, go ahead bro. Sige, Julius. sige. Last question. Okay. Dito siya mabasa sa buhat 10, iyang basahon nga nikaon si Pedro og baboy. Basahon Okay. niya. Sige dito. Nikaon Ito lang si sa buhat Pedro 11. og baboy. Nikaon og karning baboy si Pedro sa buhat 10 bro. Dawaton nimo ka challenge Sige. or dili? Nikaon si Pedro karning baboy, way kapinoy kulang ha, mao nang Ano winner. mo gawas ha? Dili Niya. siya sa buhat 11 ato sa buhat 10. Sige. ani akong tubag bro dili na lang nako Ilang dawaton gidawat? ang challenge kay bisan og unsa akong itubag mulihay man yun akong ison dili nako dawaton ang iyang challenge kay Okay. Ang Ang gidawat style ko dahil na. position. Objection, Mr. Ipakita. Moderator. Yes. Objection. Nidawat siya Yes. kadayon na. Unya, buhat unsa yung basahon. Karon ato na po sa buhat 10. So ako siyang gisundan. Sige, diha sa buhat 10. Nga karon na po niya dawaton. Okay. So gidawat na lang Okay, kadayon na. Gibalhin na sa buhat 10. Basahon niya karon ang buhat 10. Buhat 10, 11 nga tos 15 nga si Pedro ni kaon ng baboy. Sige. Okay, moderator's time. Dawat mo. Kaning challenge question bro, wala ni sa atong rules pero usa kini ka privilege. Kung magkasinabot mo sa challenge question, i-go na to pero isa sa inyo ha dili magkasinabot. Next question na ta bro. Kay either dawaton or dili without no question, without no further explanation basta dawaton or dili basta dili dawaton proceed na ta og laing last question. Laing question. Bro Pards,
objection bro Pards. Yes. Nidawat na siya kagaina. Nidawat na siya kagaina. So Kini yun na ang to. basahon karon. Yes, Wala nang ganina basahan to bro, karon. sa buhat 11. Sa buhat 11. Wala kay Karon kaya pag-abot basahon na sa po siya na. buatan siya. Kadali ha. Ganina bro, katong una nimong challenge question, nagutan gisulat ako buhat 11 ang iyang tubag dili niya dawa dili mabasa niya sa buhat 10. Karon another challenge question na po gigukod nimo sa buhat 10. Niingon na po siya karon nga dili niya dawaton. Unsa to imong rason, brother Dani Payot? Bro Dani, Niya unsa to akong rason. imong rason? O, di- Anong dili nimo? Ang akong rason, dili na lang nako dawaton kay moral gihapon dili man seryoso ang akong igsuon. Mangita man yun siya og lusot. Muna nga dili na lang ko mo dawat kay og na ako'y mabasa, muingon man siya og bugos. Busa dili na lang nako dawaton. Okay. Namin tayo ng Bro, words. kadali bro. Dili na niya dawaton buto sabot next question. Napaka-isa ka pangutana. Bro. Wala mo isa ka pangutana bro Julius. No? Go proceed ta bro Julius. Kapit na launa. Napay mangutana. Sige. So, sunod pangutana, last question. Nga, ang kaning pananawon, Brother Dani Payot, gidalag balik sa langit. So, uyo nakakaroon nga ang gilimpyuhan tuas langit, ug mo to ipakaon, dili ang naasyuta. Dili gyud ko muuyon. Moro to? O mo to ko tubag dili ko muuyon. Okay. Okay, so wala na explanation to? Wala na. Okay, og diri natapos ang atong cross-examination. Sulod sa rebuttal ni Brother Julius Traya sa Seventh-day Adventist Church. Okay, so mga gusto diay mangutana diay sa ato mga speaker, ang link na ana sa ato ang live no kana nakabutang diya sa ibabaw, tanawa lang ninyo. I-click lang ninyo ang link mga kahigalaan. Pag-request lang mo nga musulod pero dili sa tamo i-approve. Punya na tamo i-approve pag magmangutana na. Brother Jerlim, Brother Rojan, Brother Celebran, Brother Yesomar, no? Palihog ko, click na lang daan, paghatag na lang mo request nga mo join para unya pasudlon ta mo nga time na sa atong sa atong audience participation. Okay? So palihog lang ko, sulod na lang mo daan pero unya na lang ta mo i-approve. No, at least naka-pending lang mo sa ato ang chat room. Okay, so Brother Julius Traya, 5 minutes bro. Rebuttal, 5 minutes rebuttal stand. Go ahead, Brother Julius. Kay daghang salamat, Mr. Moderator. So, inyo nasaksihan mga kahigalaan nga ang atong kaatbang wa gyud makatubag og tarong. Ha? Kay matud pa sa iyang mga pamahayag, si Pedro ni kaon. Sa dihang gipangitaan nato karon og bersikulo, gi-challenge iyang dawaton kay iyang gihatag nga bersikulo, gipangutanan nato og asa mabasa nga si Pedro nasabtan niya nga ang baboy apil gihinluan, ginihatag siya sa kapitulo 11 sa buhat. Uno nga to stress. Iyang gipahayag diha nga si Pedro pagyud ni kaon sa dihang atong gipangitaan og bersikulo, challenge question gidawat. Kaya karon ni balibad higala igsoon ni balhin sa buhat 10, 11 nga tos 15. So karon atong gisundan dito sa buhat 10, di gihapon siya modawat, no? Kay basig kunog mo reklamo ko. Challenge question na Brother Dani Payot, di na ko mo reklamo kung sa imong mabasa. Basta mabasa nimo ang winning words, daog na ka ayaw pagsultig bugos bisan pagbugos na imong gamiton diha. Basta ang pulong nga si Pedro ni kaon, buhat 11 ngadto 15 si Pedro ni kaon og baboy. Kana lang Brother Dani Payot, ang wa nimo imo na pong gikuan gibalibaran. Wa na nimo dawata, di na lang kuno. Kay mo reklamo kung sa pagreklamo nga na may winning words. Challenge question man na siya, Brother Dani Payot. No? So siya na kadayon na nag-ingon mga kahigalaan nga si Pedro na malandong pa sa kahulugan sa maong pananawon. So mayong itag pananawon, doon na gina siya kahulugan. So ang nasabta ni Pedro karon higala atong gipangutana kagayna kung unsa ang nasabta ni Pedro. Iyang gitubag duha. Pangiwag bersikulo wa may mabasa. Maluoy na lang ta higala igsoon sa atong amigo nga nagapasalig sa iyang tema pero way mabasa higala igsoon. No?
Pasaligan nimo nga ang ang baboy ipakaon na. So ipakita ang ebidensya nga dunay ni kaon karon. Aron mahimong insakto ning imong pagsabot sa buhat Jis sa maong pananahon. Ha? Ang maong pananahon higala igsoon pagkahuman sa ikatulo ka higayon gidalag balik ngadto sa langit. Atong gipangutana karon las kung muuyon ba siya niini. Ha? Nga ang gihinluan nga mga mananak tuwa sa langit ug motoy pwede ipakaon ug wa gibutang dinhi sa yuta. Dili niya uyunan. So nisupak ni siya higala karon sa gipahayag diha sa Biblia, no? Kay ato man gisakyan niya kuno kung duha kuno ang gipasabot. So gidala magbalik higala igsoon dito sa langit ang gadtong pananahon. Ha? So gidalag balik dito sa langit nan karon ang ipakaon tuwas langit di ay wala gibuyan dinhi sa yuta. Ha? Kung mahulog nagliteral karon duha ang gipasabot. So doon na gipasabot si Pedro. Ang Dios na mismo nagpahayag kang Pedro diha sa 28 nga matud pang Pedro apan gipahayag sa Dios kanako nga dili ko na isipong mahugaw si bisan kinsa. Si bisan kinsang tawhana. Mahintel man na siya o dili. Sumunay nasabta ni Pedro og maunay gipahayag sa Dios ngadto kang Pedro. Nang karon kinsa may nagpahayag nimo brother Danny Payot nga duha ang nasabta ni Pedro. Hatag siya bersikulo nga ang nasabtan ko nauna tao dayon dinhi sa buhat 11. Ato kunong basahon kay matud niya nasabta ni Pedro. Ako pangutana sumala sa nasabta ni Pedro. Ha? Buhat 11:1 ngadto 3. Nakabalita ang mga apostoles o ang mga kaigsunan sa tibok Hudiya nga ang mga dili Hudiyo nakadawat usab sa pulong sa Dios. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem sila nga nangusog sa paghimo sa seremonya sa pagtuli misaway kaniya. Nganong niadto ka man sa mga tao nga wala matuli o nakigsalo kanila. Kay balo natandaan higala igsoon nga ang balaod sa mga Hudiyo basta dili gani tuli, dili gina sila makigsandurot kay hugaw. So ang katarungan diri nga hugaw ang mga hintel tungod kay dili tuli, dili tungod kay nangaog baboy. Atong gipangutana kay unsa bay gipangutana? Nakigsalo sa mga dili tuli o nakigsalo sa pagkaon sa baboy. Ha? So nagkamamo siya higala igsoon sa pagtubag. So dinhi sa iyang gihatag na bersikulo wagi dinhi nabutang nga ang mingon si Pedro og akong nasabtan nga dili na isipong mahugaw ang baboy, wag gyud din higibutang higala igsoon kay mo na atong gipangayo kagay na unsay nasabtan ni Pedro ang gihatag buhat 11. Ha? Buhat 11:1 ngadto 3. Tanawa gani ang 28, mo ni klaro nga nasabtan ni Pedro. Si Pedro mingon kanila, nahibalo kamo nga ang Hudiyo gidid-an sa iyang relihiyon sa pagduaw sa pakigsandurot sa dili Hudiyo. Nganong gidid-an man tungod kay ang Hudiyo giisip nilang ang mga hintel giisip sa mga Hudiyong hugaw tungod kay dili tuli. Ha? Dili tungod kay nangaog baboy. Ang rason diha pinakabukat nga rason nila kay dili tuli. So karon gipadayon niya. Apan gipadayag sa Dios kanako. Ang Dios na mismo nagpadayag brother Danny Payot. Ha? Di na ta magbuhat-buhat pa og laing pagsabot kay ang Dios na mismo nagpadayag na. Ha? Nagpadayag na Okay, kang Pedro time. nga ang tao mao dili isipong hugaw. Okay, time. Okay, daghang salamat Brother Julius Traya. So naana sa atong waiting room si Brother Jarlim, no? Andam na ni mangutana. Gi-contact nako si Brother tawag ani. Rewel Celebran nagringing tubaga ang inyong cellphone. Brother Yesomar og si Si Pedro mingon kanila. si tawagan ni si Rojan Clyde, no? Rosilio. Contacting pa man ka bro. Wala pa man imong wala pa ka sa linya. Okay, so okay, nanapod sa waiting room si Brother Ruel Celebran. So relax pa. Ato lang sanang i-relax sila diha. So katong gusto mangutana, PM lang mo kay ako mo invite sa inyo ha para makasulod mo sa atong room niya. Tapos naa pug ko'y gihatag na comment, ang link sa atong comment box, no? Click lang na ninyo para makasulod mo. Okay?
Brother Danny, ready na bro? Oh, ready na bro. 5 minutes bro, direct question na ta bro para dili ta malangan. Kay gamay lang ni atong oras sa pagpangutana. Kung andam na ka, paminawon ta ang cross-examination nga pagabuhaton ni Brother Danny Tumaraw sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Matod Okay, bro. nimo Brad Julius, ang gihinluan diha sa buhat 10-11 ngadto sa 13 tawo. Akong pangutana, unsa may nasulat diha sa buhat 10-12? Mga mananap o mga katawhan? Ang tubag nako, Brother Danny Payot, ang tubag si mong pangutana, naras 28. So ang imong gikot karon nga imong sa buhat Gis 12, Yes, go ahead. Objection. Go ahead. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, unsay nasulat diha sa buhat kapitulo 10 bersikulo 12? Mga mananap o mga katawhan? Okay, so categorical bro. Bro Julius, aduna kay 50 seconds Okay. nga nabilin. Go ahead bro. tubag Go nako ahead. kategorikal. Sige, go ahead. Sumala sa pananaon. Mananap ang gipakita og nagsimbolo ko na sa mga tao nga matod pa diha sa buhat 10:28 nga dili na isipong mahugaw. Muna ang gipasabot sa Dios ngadto kang Pedro sa maong pananaon. So kanang 12 muna siya ang gisimboluhan sa mga tao kanang mga mananap kasi klaseng rasa sa mga tao. Tungod kay ang hintil sa unang panahon giisip nilang mahugaw. So natubag ang pangutana, sunod pangutana. Matod nimo, tawo ang gisimboluhan sa mga mananap. Kining mga mananap nga upat ka buok tiil. Akong pangutana, doon na ba day tawo nga upat ka buok tiil? So ni ang tubag, Brother Danny Payot. Kung symbolikal, Brother Danny Payot, upat gina, brother. Pero kung literal nga tao, duha ra gyud ka tiil. Natubag ang Objection, pangutana, Mr. brother. Moderator. Yes, Mr. objection, Moderator. Ang Go akong ahead. pangutana, aduna ba'y tawo nga upat ka buok tiil? Okay. Bro Julius, aduna o wala? Mora na ang imong i-categorical? Naapa kay nabilin nga 50 seconds. Go ahead. Gitubag na kay Brother Danny Payot, kung symbolikal lagi, wala. Upat gina diha. Pero kung literal, duha ra gyud. So, kay symbolikal man na diha, Brother Danny Payot, ang taong gipasabot diha, duha ra gyud ka buok tiil ang naa sa nasabtan ni Pedro nga ang tao hinluan. So dili upat ka buok tiil. Pero og symbolikal mahimong upat. Doon na kabay Tubag pruiba, doon na kabay pruiba nga ang tawo nga upat ka buok tiil ang gisimboluhan tawo. Aduna bro, kung sa pananaon bro, ang tao mahimo siyang upat ka buok tiil kung girepresentaran siya sa mga mananap. Daniel City di City bro, tanaw na to ha. Nga kung sa pananaon, ang gipasabot tao, ang nakita sa pananaon mananap, pero di ay kadto, gipasabot na kadto nga mao to ang mga hari. Daniel City di City. Mingon siya, kining upat kadagkong mananap, mao ang upat ka hari. O so upa ang mananap, Brother Danny Payot, girepresentaran sa upat ka hari. So kuning hari tao man ni Brother Danny Payot. So natubag mo ang pangutana. Sunod pangutana, Brother Danny Payot. Okay, biyaan na lang tika diha kay gamay ra 5 minutos na ba. Matod pa nimo, ang pananawon gidalag balik ngadto sa langit. Akong pangutana, kay gidala man pagbalik sa langit ang pananawon. Wala na ba'y mga mananap dinhi sa yuta kay gidala naman sa langit? Ang tubag, Brother Danny Payot, mo ni, tuminawa ha. Ang kadtong manap, Brother Danny Payot nga gidala balik sa langit, gikan man pud to sa langit. So wala naggamit ang Dios og mananap nga gikan sa yuta. Ang maong pananawon, tanawon mo ang buhat 10 bersikulo 10 nga to 11. O kanay 11. Nakita niya nga nabukas ang langit ug may gitunton. So gikan sa langit, Brother Danny Payot, so may katungod ang Dios pagdalagbalik dito sa langit. So ang ginluan to sa langit, pananawon wala din sa yuta. Sunod pangutana. Okay, akong pangutana. Uyuna na ba nimo nga wala na mga mananap dinhi sa yuta kay gidala naman dito sa langit?
Dili na ako nauyonan, Brother Danny Payot, kay ang kadtong pananahon nga gikan sa langit, wala magikan sa yuta nga mga mananap, kundi gikan sa langit. So, ang mananap nga tuwas langit karon mo pighinluan, ang mananap nga naa dinhi sa yuta, wala man nagamita sa Dios. Ha? So, nagyapon mananap dinhi sa yuta, di ko mauyon nimo nga wala na. Nagihapon pero wala gihinluan. Ang ginluan to gidalag balik sa langit. Sunod pangutana. Sa buhat 11:10 ngadto sa 15. Asa man gibutang ang panan-awon? Asa man gibutang ang mga mananap? Sa yuta o dito sa langit? Gitunton, Brother Danny Payot diha sa usa ka dakong habol. Wala gitugsad sa yuta. Wala ni sayad sa yuta. Gipakita diha sa pananahon sa babaw sa sulod sa habol. Ha? So imong pangutana wala maigo, Brother Danny Payot, kay ang naas pananahon gisulod sa habol, wala gibuyan sa yuta. Sunod pangutana. Duha ka pangutana. Duha ka pangutana, duha. Duha na lang bro. Yes, duha, Sa- duha, duha. Uyunan ba nimo nga adunay mga mananap dito sa langit? Sa symbolikal, Brother Danny Payot, uyunan ako na, kay kadto nagsimbolo man to sa mga tao nga gihinluan gidalag balik sa langit. Ha? So, ang gihinluan dito, kadtong mga mananap nagsimbolo sa tao kay mao to dadon sa Dios ngadto sa langit niya inigbalik niya. Natubag ang pangutana. Kining giingon sa Dios kang San Pedro nga pag-ihaw o kaon, unsa may ipaihaw ani? Tawo o mananap? So walas pananahan, Brother Danny Payot, sa labtunon pala siya. Ang nakita ni Pedro, mananap. So ang ipahihaw, mananap. Unya, ang giingon diha sa 11, sa 13, nga kanang pag-ihaw diha, aka at pagpatay, sa Greek na siya, bot pasabot po, nga isakripisyo. So nasayod pa, nga ang mga butang, mga hayop nga angay isakripisyo kadtong mga hinlo. Dili baboy, Brother Danny Payot. Natubag ang pangutana. Okay, dagang salamat, Brother Igsoong Julius Traya, sa imong pagtubag sa mga tanang pangutana ni Brother Julius, Brother Danilo Tumaraw sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Okay, so naa na atong mga kaigsunan nga mag-apil-apil mangutana sa ato ang programa. Mga Brother Ruel, Brother Yosomar o Brother Jerlim, aduna mo itulo ka pangutana. Paki-mute sa ko sa inyong live diha, no? Kanang nagtanog live kay mo feedback sa atong live pod. Tulo ka pangutana, bro. Ang atong rules lang dire tanang tubag gikan si speaker pagadawaton. Okay, so wala tayo objection. Minsan ako si Brother Somar o si Brother Noel. Ang una matag og pangutana si Brother Jerlim. Bro Jerlim. Bro Jerlim. Okay, Nay naminaw sa live. may signal si Bro Jerlim. Bro Jerlim. Nay nag-monitor sa live. Okay, nag-lip the group si Jerlim. Okay, bro, Celebran. Bro Ruel. Bro. Kape, bro. Bro Ruel. Bro, go ahead. Okay. Ngita ni mo Bro Ruel ay murag asa man karon gabi diha sa imong lugar. Gabi pay. Gabi diha. Okay, abi pa man ako kuan. Nama ka sa Greece na, nama ka sa Greece. Nasa Greece. Okay, okay, namde ka sa babugnaong dapit diha. Okay, mangutana ka kang Danny Tumaraw. Go ahead, bro. Bro Danny. Oh. Bro Danny, una na akong pangutana nimo, bro. Panay opening monitor na usa. Musapaw man. Oh, kana. I-off sana. Bro, RCC. Bro. Danny. Una na akong pangutana sa Genesis
Sa Levitico 11:7, nagdili ang Ginoo sa pagpakaon sa baboy. Unya sa Biyernes Santo po, nagdili ang Katoliko pagpakaon sa baboy. Asa may sakto nila, anak bro, nga parpulos mala nagpadili. Kanang duha bro, sakto lang duha. Okay, But pasabot, 1 minute bro. sakto man ang duha. Bawal gina sila, di ba? Okay, sakto man. Sunod na kong pangutana. Asa man mabasa sa Biblia nga ang baboy pakaon? Asa mabasa sa Biblia nga ang baboy pakaon? Buhat Oh. 11:15. Ang mga mahugaw mga mananap ihinuan sa Dios ug ang tingog miingon kang San Pedro pag-ihaw ug kaon. Kung baboy gihinluan, ihawon, ang karne lutoon, kauno na dayon. Ang Dios po'y nagsugo ana. Bot na mong ipasabot, sayop lagi di itong Genesis 11:7. Dili man to Genesis bro, Leviticus man to. Leviticus 11:7, sayop na ito. Dili to sayop. Ang giingnan sa Leviticus 11:1 ngadto sa 7, ang mga Israelita wa may labot ang mga SDA nga gikan sa Amerika. Ang kanang pagdili og pagkaon sa Biyernes Santo panahon raman puna sa Kwaresma. Pero og dili ka mukaon og baboy Biyernes, dili man puna sayop, sakto man na. Pero wa na magpasabot nga tanang adlaw gidili, Biyernes ra ang gidili. So, Disiplina man. pila na lang Last question, kapangutana bro. Isa na lang. Question. Hmm. Last question. Akong nasabtan nga kuan man bro, Pards. Last question naman usa ko mo last question. Akong nasabtan nga ang iyang pangutana Tubag. kanang naay sakto, naay tinod sakto. Narin lang ko last nga pangutana bro. Kaning Sige bro. sa Isaiah 66 versikulo 17, kadtong mukhaon no baboy ug karumal-dumal magdungan gyud sa impierno. Ay ana niya kani siya nga pangutana. Ako ning ipangutana ni Brada kinsa may bright bro ang Sabadista o RCC nga kung matinuod makalikay man ang Sabadista kay wa man mukaon. Unya kung dili ni matinuod makalikay po ng Sabadista karon kinsa may bright bro ang Sabadista o ang RCC. Okay, akong tubagon bro ha. Mangayo kog dispensa bro ha. Ang bright bro, ang PCK bro, ang One Holy Catholic Apostolic Roman Church mao'y bright. Kay ngano man, dili man lang kay ang Katoliko nga mukaon og karning baboy mo isunugon sa kalayo sa impierno. Apil man pud ang mga Sabadista. Kinsa man ning mga Sabadista? Kining nagbalaan sa ilahang kaugalingon, kining mga nagbalaan sa ilahang mga kaugalingon, dili man ni mga og karning baboy. Bisan pagbasahon nato diha sa Isaiah 66 bersikulo 17. Una pa nga sunugon sa kalayo sa impierno ang mga Sabadista. Bro Pards, ang akong giingon bro Pards Yes bro. Bro, kadali lang bro. Wala tayong objection bro ha. Tanang tubag gikan sa speaker atong respetuhon. Either na sige bro, or wala. tapos na akong pangutana bro, mao na to. Okay, at wa pa mahuman og tubag si Danny. Go ahead bro Danny, napa kay 30 seconds. Wa pa kan interrupt man siya bro. Okay, napa kay 30 seconds. Sige. Una gyud nga sunugon sa kalayo sa impierno ang mga SDA katong dili mukaon og karning baboy kay nagbalaan sa ilahang kaugalingon. Bisan pagbasahon nimo diha sa imong Biblia bro sa Isaiah 66:17. Una gyud nga sunugon ang katong mga tawo nga nagbalaan sa ilahang kaugalingon. Kining mga tawhana dili mukaon og karning baboy kay hadlok mahugawan. Busa. Congratulations ninyo kay mag-una pa mo kay namo. Bro Pards, Okay. pwede lang words.
Ay, sige, sige. Dali ramon ko istoryahon. Last round. Wala problema. Sige, last. Sige. Last word lang nako bro Pards. Naluoy lang ko sa side sa RCC ba kay Ayan kulang nag-comment, din sa bro. Bible. Ayan nag-comment, bro. Kay, ano pangutana lang. Tagaan ka og kwan. Last Ayan word lang lang comment mo ako last word. Bro. ayan Kulang na lang yun, pag last sakto word. si- Bro, ayan na lang pag last word kay Na may comment audience si lang Bro, John na hinay pa gyud ang dito RCC. lang ka pag-comment sa comment box, bro. Ayaw lang diri sa live. Kaya ang privilege Ah, ani sige bro, mangutana sige ka. bro. Sige bro, Okay, salamat bro. ka, Brother Ruel Celebran. Pasaylo Sa alang ko imong bro. pag-apil-apil. Pasaylo alang ko. Okay ra, may problema. Okay, moadto ta karon sa South Korea, bro. Yes, sir. From Greece to South Korea, layuan na to giluparan oy. Paki-unmute, bro, paki-unmute. Na-unmute na bro. Dungog na? Hinay man ka, bro, hinay man. Hello, yan. Dungog na? Kana. Palunga na imong monitor, bro. Nakapalong naman. Okay, sige. Madungog di mo, bro. Julius, timuha na ba ni mangutana? Hinay kayo bro. Magkuha na lang pag-headset. Saglit pa nga. Ipadoo lang mic sa headset. Sige. Yung baba. Okay. Mic. Kasi pangitaon sa Mo basa sa takang Ma'am Kwan, Ma'am Alma Hagunos Rico. Bro, Pards, pwede mag-request ka pwede magkalog kasi nanonood ngayon nga si Doc. Tagalog kasi siya, bro. Pards, bro. Baka magkasunggo itong mga speaker natin kapag pilitin natin magtagalog to. Baka magdugo ang ilong nito. Okay. Sige lang, Ma'am Alma, no? Baka sa sunod na may debate na Tagalog, sabihan mo kaagad si Doc Rocky. Shout out na lang kay Doc Rocky. Bro, yan. Klaro na? Bro, Julius? Hinay, gyud gyapon bro, pero okay ra, makiri ra. Testingin lang kung sa madungog na ko. Wala pa klaro. Di maklaro yun. Sige. So, hello bro, dungog na ko? Kana bro. Sige. Sige. So, una bro, mo atag lang ko una kay Katoliko ra ba ko niya nasakitan ko atong pangutana sa usa nga mga bugo daw ning Katoliko. Ang tubag bang ko itong 66 igsuon na sa 66-20 basa taga Jerusalem na giignalana way labot ng mga Kristiyano. Okay. 66-20. Bro, yes sir. Pangutana na. Kasi na to, Sige, mutana. Pasis-paso to. Sige, ang pangutana sa SDA. Ang una ng pangutana, diya sa Great Commission, di ba, sa pagsugo sa Dios sa Ginoo sa mga apostoles, Great Commission sa 28, 18, 20. Lakip ba sa mga hintil ni o wala? Lakit gihapon bro. Kay Great Commission man. Go to the world man. Tibok kalibutan man. So kung natudloan na ka karon, pwede na ka musultig kamaturan. Kay pakailap man kamaturan. Kung saan karon pagkailap, kung dili po kamutabang og pakailap nga ikaw nakadalo. So sunod pangutana brother. Okay, salamat. So kay tabang matagpakailap anis kamaturan, so tabang na lang po ko. Diya sa Lucas 10, 8, unsay sugo sa Dios? Lucas 18. Kay pagkailap man ka sa tibok kalibutan apil ang hintil pagpaliw kog basa Lucas 18 na di ang pangutana. Sige, buutan man ko. Ako lang ni tahon. Lucas 18. Kun muadto kamo sa usa ka lungsod og dawaton kamo nila taon sa idalit kaninyo. So unsa may pangutana ni bro? O di ipakaon mang ipadalit, kaon ka dili. Mukaon ko bro, basta dili baboy, walang pud gisgutan din hing baboy may idalit. So O, ano kay- sa din idala? Ha? Sige, sunod Di man- pangutana. O bro kay nagkasinabot naman tanga mga hintil mangaon man ginagbaboy. Gawas kung mingon kang hintil di mo kaog baboy. Nga kay pagkaon na nun sa idalit. Wa pod gisulti din bro, ano akong tubaga wala gisulti din mo nga lungsod ni sa hintel. Wala gisulti pud din nga ang baboy mo idalit. So, Sige mo. tubaga mo pangutana. Sige, din lang ko makigargana. Sige, kadon ang pangutana. Si Pablo ba apostol sa mga hintil? Yes, apostol sa mga hintel, bisan si Pedro, Ah, mahimo pud siya ang apostol sa mga hintel, pero kadaghanan sa iyang gipangulian mga Hudyo. So dito ras Okay, salamat siya niya. nakakuan. Okay. Sige, Matod sunod. pa ni San Pablo igsoon sa 1 Corinto 14:37 nga kung naay magsangyaw kung dunay magsangyaw sa maayong balita no kinahanglan dawaton ang iyang sinulat so dawaton ginato kay gasangyaw man ta karon diri sa Kulusas kinsa man yang gisangyawan dia mga hintil dili
sa Kolosas. Pangutana lang nako una. Premise ka pangutana, mga hintil na dia dili. Pila na lang kapangutana dahil bro Pards. Last na ni. Last question last na. Okay, diha sa Kolosas brother, napo na siya mga Hudiyo, napo yung mga hintil diha. Okay, salamat. Unsa may iyang mando diya sa Colossus 2:16? Okay, Kolosas 2:16. Oh. Busa ayaw itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o kasaulugan sa bagong bulan ubahin sa adlaw nga igpapahulay. Sumatod pa din brother, unsa yung pangutana last nga ni? Oh, diya, last na nga pangutana bro. Kay niingon man di class na ni bro. Ingon man si Pablo nga dawaton ang iyang sinulat. Nagingon man ni San Pablo diya nga ayaw itugot nga dunay magsaway sa inyong pagkaon. Unya, mukaon man mi baboy niya, ano man naway man ka. Okay, Pagkaon mo ng baboy. Brother, nga dili masaway. So nangaon mo baboy, gisaway mo. So kami wala mo baboy, wala gisaway. Okay. Di man ito. Salamat, bro. Iwasan ako ng tubag. Okay, padayon. Matod pa rin dili nato itugot nga may magsaway. So kung wala may nangaon baboy, dili may masaway. Kamong nangaon, kamo ang gisaway. Para galing na sa mga hinting kapangaon Ginan ni sa Pablo mga hintil, Okay. ayaw mong sugot nga dunay magsaway sa inyong kinaon. Sige, salamat bro, salamat. Daghang salamat Agsong Yesomar Thank you. from South Korea. Salamat, Wala naman bye. nakabalik si Jerlim no kay kuha naman kan birich naman siya katong una mangutana unta. Okay, so katura no at least pantay isa nang utana sa Katoliko, isa nang utana sa SDA pod. Okay, so mo proceed na ta kay napatay debate after ani. Daghang salamat dahil sa mga nag-apil-apil, Brother Celebran, Brother Yesomar, Yes. si Brother Jerlim. Okay, so hantod unyang hapon bro, no? At tangi gyapon ninyo natay debate, pwede gyapon mga tana. Sige May bro, tungod sige bro. kang Birheng Maria, inahan ba sa Dios si Birheng Maria? Mao na ang topic kunya. Ayan, Okay, malilot, salamat bro Yesomar, daghang salamat. Okay, so mo proceed ta karon sa 5 minutes nga conclusion, final stand na ta. Kay naapay magsunod nga mga debate. Brother Julius Traya from 70 Adventist Church, usa ka defensor Adventista og produkto sa 3A Media, muhatag siyang 5 minutes na final stand. Go ahead, Brother Julius. Wait lang bro ha, ako sa ikon. Sige, bro. Doon na lang ko ipakita. Mo screen share ka? Sige. Kita ko ipakita. Para makita po ni Brother Danny. Sige. Anak ni mo na, bro, bata. Yes bro. Kita ra ninyo diha. Kita man. Sige. Ako lang sanang lakbitan karon. Pero una ko dire. Okay. Sige, bro, sugod na ko bro. Sige, go Conclusion ahead. na bro, last na ni. Yes, final stand na, bro. Okay. So, dinis final stand, so, ato na yung ikuan. Ang Dios sigala igsoon, dili gina siya mag-usab-usab sa iyahang huna-huna kung unsang nigawas siyang baba, di na ginaya na usbon. Sumala diha sa gisulat sa Numeros, no? Nga ang Dios, dili na siya mausab, Numeros 23:19. So, pag ingon niya sa unang daang tugon nga hugaw, di na gina niya pwede usbon, kaya ang huna-huna sa Dios sa Brother Danny Payot, dili mag-usab-usab. Nga pag-abot sa bagong tugon, usbon na. Ha? So kung unsay nigula siyang baba nga gi-declare niya nga hugaw gina siya. So kung imong basahon ang Deuteronomy o ang Leviticus, gitudluan ta diha pagbalaan sa atong kaugalingon. Matod pa diha magbalaan kamo sa inyong kaugalingon kaya ko balaan matod sa Dios. So gisumpayan nga dili kamo magkaon sa mahugaw. So ang pagbalaan day Brother Danny Payot sa kaugalingon mao ang dili pagkaog mahugaw. Ha? So tanawon gani nato ning mga nagbalaan silang kaugalingon dinhi nga matud nimo sa tubag sa audience kagayna nga una ko ang sabadista. Sa 5, 4 ngadto 5 kinsa maning nagbalaan silang kaugalingon. Magabi mangadto sila sa mga langob og mga lubnganan, mukaon sila baboy og ang ilang lutuanan adunay sabaw sa mga mahugawng mananap og moingon
Ayaw ako hilabti kay ako, ayaw pagduol kanako kay ako balaan. So nangaog baboy, ya nagingon sila balaan. Matod ni sumpay kining mga tawhana makapasurok sa akong dugo o ang akong kasuko daw kalayo nga nagbilaab kanunay. So grabing sukuha sa Dios nining mga taong nagbalaan silang kaugalingon, nagingon nga sila balaan apan nangaog hugaw. Mao gani nga pag-abot sa Isaiah 66 15 ngadto 17, mo ni sila ang mga nagbalaan kuno silang kagalingon. Kuno sila balaan apan nagakaon sa mahugaw, magdungan ngadto pagdangat sa katapusan. So mo na labing tinuod brother Danny Payot nga ang nagbalaan silang kagalingon. Moingon ba nga balaan mi pero nagkaon mig baboy. Ayaw mi paghikapot kay balaan mi. So mo na siya ang nagbalaan kuno silang kagalingon apan nangaon. Gisultihan na ta din hingdaan kitang mga katawhan sa Dios na hisakop sa iyang katawhan, maglikay tas mga mahugaw, magbalaan ta di ta mga og-hugaw. Doon na instruksyon, wala tay gingon nga, wala gingon sa Dios nga taon mo mahugaw kay balaan mo. Kundi dili ta mga og-hugaw kay balaan ta, gibalaan na beta sa Dios. No? So kita nga ni tipon sa katawhan sa Dios matod pa sa Roma 11 nga kita ni tipon sa katawhan sa Dios kung balaan ang punuan, so balaan po dang sanga nga gisumpay. Roma 11. So karon nagpasabot di ay nga kita nabalaan kauban sa katawhan sa Dios. So kita nga nangipon higala sa mga nagapaminaw karon, kita nga mga nangipon kinahanglan tang sunod sa unsa ang balaod nga naa dito di kay ang kita nga nangipon mo na hinuoy sundon. Adto ka sa kamusliman. Tanaw na tog mosalir ba imuhang balaod didto imong pasudlon didto. Sunod gid ka sa ilang patakaran. Nangipon raman ka. Okay. So, gipasaligan din brother Danny Payot nga ang imong team apilan og referensya. So, akong gikot si Dr. Ax, Jos Ax, usa ni siya ka chiropractor, doctor of natural medicine, clinical nutritionist, and author with a passion to help people to get well using food as medicine. So doon na sa concern mga higala, mahitungod sa mga maayo nga panglawas. So, asan ang tunuwa na? Ang sunod niya din nga gisulti, matod pa din sa iyahang final thoughts. Ako sa tanawon. Okay, kani. Ang final thought, mga tigalaan, may tungod nining baboy, kayang gistudyuhan ng baboy. What you choose to eat is up to you. I choose to stay away from unclean pork. So mismo si Dr. Ax, nag-declare na mulikay gid siya sa unclean pork. Iya man kung gistudyuhan din ng higala igsoon, nga ang baboy grabe makadaot sa lawas mo dahil nga wa masayop ang Dios sa pag-declare nga ang baboy hugaw. Doktor na mismo nagingon, if you think you can just option for a higher quality pork product, think again. Una-huna brother Danny Payot sa makadaghan. Don't be fooled. Don't be fooled by a no hormones added claim. Okay, time. When it comes to pork because. Time na. Okay, time na bro. Nitingog na itong mahiwagang relo bro. Sige. It's up to you. So, giunaw tanay mo naglatag na maday kay presentation. Okay? Daghang salamat, brother Julius Traya. Usa ka membro sa Seventh-day Adventist Church, ug usa ka defensor Adventista, ug usa ka produkto sa 3A Media, no? Sa imong final stand. Okay, so bago na ko ihatag ang 5 minutes ni brother sa affirmative ni brother Danny, basahon una na ko ning mensahe ni Sister Gingante. Nganong lalisan man ang pagkaon sa baboy. Ang gusto mo kaon, hala kaon. Pasagdi lang ninyo ng dili magkaon. Basta kaming mga sumusunod ni Jesus, dili kami nagakaon. Sumala si Jesus samtang diri siya sa kalibutan. Nagkaon ba siya sa baboy? Adto sa filosofi, kung ang doktor mingon nimo ayaw pagkaon sa baboy, mukaon ka. Adto ta sa kumbira. Kamo sa lamisa sa baboy, kami sa lamisa sa kanding.
kung kami na sorry. Kung kami mauna paghuman pagkaon tanawon ta kung dili mo mubanos sa among lamisa. Pero kung kamo muuna og human, nakita mo nga kami na magbanos sa inyong lamisa, dili ta maglali sa pagkaon. Hinoon ang abanira niya pagbasa sa Bible ug ampo aron inyo masabtan. Si Jesus wala magsugo nga maglalis kamo sa pagkaon. Siya magsugo nga kinahanglan mahibalo kamo sa kasalutan. Okay, Sister Ging, no? Dili kini usa ka lalis, dili kini usa ka palag-away batok isip personal kani sila Brother Traya, si Julius ug si Brother Danny. Pag-amiguhay ni sila. Ang tawag ani Sister Ging Ganti usa kini gitawag og tension. Theological explanation gitawag kini tension of the church, no? Disagree of any one opinion but still one body of Christ. Dili lalis kini gingganti. Okay? O lang na nga kung masulti diya. Tawagon kini siya og tension in theological aspects. Okay, Brother Danny Tumaraw from One Holy Catholic Apostolic Roman Church o sa Kalay Faithful. Andam na ka muhatag sa imong conclusion Exxon? Andam na bro. Kay andam naman ka, magsugod ang imong final stand kung mutingog na ka, go ahead. Baghan kayong salamat sa pakusapa, Brad Roland Pars, Brad Julius Traya. Matod sa atong igsuon kaganiha nga dili na kuno pwede usbon sa Dios kung unsay gisulti sa Dios, kung ang Dios moingon nga kining butanga hugaw na gyud kuno kini. Matod pa sa atong igsuon. Buot ipasabot sa atong igsuon nga sa pagpamulong ni Ginoong Hesus diha sa San Marcos City 18-19 nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Buot ipasabot sa atong igsuon nga nasayop di ay si Ginoong Hesus. Kay matud pa niya dili na kuno pwedeng usbon ang bisan unsa nga gisulti na sa Dios. Iyang gikutlo ang teksto diha sa balaang kasulatan. Matud pa niya nga diha sa Isaias 66:17 kadtong nagbalaan sa ilahang kaugalingon kadto kuno ning mangaon og karning baboy. Dili na mangaon og karning baboy ng mga nagbalaan sa ilahang kaugalingon. Mga isdi ini, dili ni mangaon og karning baboy kay hadlok hugawan kay nagbalaan sa ilahang kaugalingon. Kining gikutlo sa atong igsuon nga Isaiah 65 bersikulo 4 nga mukaon og karning baboy. Dili man ni mga Katoliko, mga Sabadista man ni. Kadto ning mga Sabadista mukaon og baboy. Busa dili tinuod ang giingon sa atong igsuon nga ang nagbalaan sa ilang kaugalingon ang mga Katoliko kay mangaon og baboy nag-ingon sa balaan wala man mi nag-angkon nga kami mga balaan mi kundi naningkamot mi nga magkinabuhi nga magbalaan. Matod pa sa atong igsuon kaganiha nga diha kuno sa sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 25 namaligya kuno og ang gibaligya kuno diha sa merkado, mga karne kuno nga gihalad sa mga Dios. Ug ako siyang gipangutana og uyon ba siya nga si San Pablo nag-awhag nga mangaon ang mga tao og hinalad sa mga Dios. Iya na san gisupak, iyang gibakwi ang iyang gisulti mga kaigsuunan. Ako siyang gipangutana kaganiha nga uyon ka ba nga ang mga hintil mangaon og karning baboy? Pero meron niyang tubag wala siya masayod nga ang mga hintil mukaon og karning baboy. Apan dunay audience nga nangutana siya nga ang hintil mukaon og baboy, uyo na pud siya nga ang mga hintil mukaon og baboy. Minghatag siya kanako og challenge nga kun dunay mabasa nga ang baboy ipakaon na ako tang dawaton pero na usab ang akong hunahuna kay naa na sa akong hunahuna nga kun duna gani tay mabasa mo deklarar dayon ang atong igsuon nga kana bugos busa. Wala na lang nako gidawat kay useless man gihapon kun atong dawaton, dili man gihapon seryoso ang atong mga kaigsuonan nga mga Sabadista. Matud pa ni San Pablo diha sa Roma kapitulo 14 bersikulo 2. Atong basahon ang Roma 14 bersikulo 2. May nagtuo nga mahimo nila pagkaon bisag unsa apan ang huyang sa pagtuo mukaon lamang og utanon. Kini din atong mga Sabadista, igsuon nga mga Sabadista, huyang din sila og pagtuo. Atong ipadayon sa 3.
ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tawo nga utanon ray kanon, ug ang tawo usab nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tawo nga mukaon bisag unsa. Kay ngano? Kay gidawat na siya sa Dios. Busa mukaon ka og karning baboy, gidawat na ka sa Dios. Sayop ang giingon sa atong igsuon nga dili pwede bakwion ang gipamulong sa Dios. Nga moingon ang Dios hugaw. Hugaw na kuno kini hangtod sa hangtod. Wa lang ni nasabti sa atong igsuon kung kinsay gidid-an sa Dios nga mukaon og karning baboy ang mga Hudiyo. Kung atong basahon ang Salmo 147 bersikulo 19 ngadto sa 20, ang kanang balaod sa dili pagkaon og karning baboy iya ra na sa mga Hudiyo, sa mga Israelita, ug wala kana niya gihatag sa mga Hintil, wala na gihatag sa laing mga nasod. Busa pakyas ang atong igsuon sa iyang pagsupak sa tima nga matod niya wala kuno nako na pabarog kay wala kuno'y mabasa nga si San Pedro mikaon og baboy. Walay mabasa pero ang pagtuon diha sa Biblia adunay gitawag og implicit ug explicit. Bisan tuod og walay mabasa litra por litra nga si San Pedro mingkaon og karning baboy, pero dunay mga teksto, mga bersikulo diha sa balaang kasulatan nga nagpamatuod gayud nga ang karning baboy gihinluan na sa Dios ug pwede na kining makaon. Busa na atong napabarog ang atong tima kay nganuman kay ang pagkaon walay labot sa atong kaluwasan. Kay nganuman kay ang gingharian sa Dios dili alang sa pagkaon kundili ang pagkamatarong og pakigdait nga gihatag sa Espiritu Santo. Kining atong mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist wala tay supak nga dili sila mukaon og baboy. Okay, Ang ato lang time. gisupak. Okay, salamat bro. Okay, daghang salamat. Okay, so timing kayo pag ano, mao pag tingog. Okay, daghang salamat brother Danny Tumaraw, usa ka membro sa Catholic Faith, lay faithful ug usa-usab ka membro sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Okay, og diri natapos ang atong debate karong udto ha mga kahigalaan. Kini nga debate ato kining i-live premiere ugma sa buntag alas 8:30 sa buntag, no? Katong gusto mag-review palihog ko og subscribe sa atong Puro Kamatuoran YouTube channel. Hangyo lang ko sa inyo mga kahigalaan nga kung mutan-aw mo sa atong mga debate sa Puro Kamatuoran, palihog lang, ayaw lang ninyo i-skip ang i-skip ang advertisement, no? Ayaw lang ninyo i-skip kay mahayo na lang na atong pang-load. Okay? So daghan kayong salamat mga kaigalaan. Dako kay ng tabang kung dili ninyo i-skip ang advertisement sa atong Puro Kamatuoran YouTube channel. So atangin ninyo ugma live premiere ni kini nga debate. Bro Julius, Bro Danny, sulod pud mo sa Puro Kamatuoran ugma basig bakante mo, i-share pud ninyo ang atong programa sa inyong debate dito sa Puro Kamatuoran YouTube channel, no? So bago ta tanan, pasalamat una kita sa atong mga supporters sa Puro Kamatuoran YouTube channel, Puro Kamatuoran. Sila Ma'am Susan Patenyo Cueve, Ma'am Angie Patens diha sa Hong Kong, si Brother Crispin Loroa, Jennifer Pagunsan ug si Brother Alejandrino Erno. Ang atong igsuon usab si Mr. GM, no? Salamat po kaayo og si Ma'am Annalyn Polanco diha sa Canada. Dili po nato kalimtan si Ma'am Alma Hagunos Rico sa Riyadh, si Ma'am Maria Balog sa Hong Kong ug si Jera Auman sa Saudi, no? So daghan kayong salamat. Salamat usab sa atong mga sponsors sa sponsors nato nga mga YouTube channel. Si kadali ha. Okay. So, unahon ta si Jonalogy Vlog, no? Salamat po sa atong igsuon nga nag-sponsor sa Puro Kamatuoran. I-subscribe po ninyo, suportahin po ninyo ang YouTube channel ni Jonalogy Vlog. Mahitungod kini sa Catholic Doctrine, Catholic Apologetics. Kung gusto ninyo mahibalaan ang argumento mahitungod sa Catholic, bisitaha o subscribe sa Jonalogy Vlog. Tapos, salamat po kang Philance 57 CFD, usa ka mga public debate o mga online debate, no, mga wala nga debate dire sa Puro Kamatuoran,
naa sa Philans 57 CFD o ang atong igsuon nga si Brother Ilyas Mahilom YouTube channel. Kung gusto ninyo makakaton unsaon pag-apply sa pintura, pag-mix sa pintura, no? Bisitaha lang ang YouTube channel ni Ilyas Mahilom ug subscribe pod sa iya ha. Atong igsuon usab nga si Brother Jerry Laig, no? Jerry Laig YouTube channel mahitungod sa SDA evangelization. Aduna po'y mga debate sa iyang programa sa pag-utingkay sa kamatuoran. Bisitaha po ninyo ang iyang YouTube channel, Jerry Laig YouTube channel. O ang atong igsuon nga si Terralil Vlog. Bisitaha po ang iyang YouTube channel, Terralil Vlog. May tungod kini sa One Happy Family, no? Nga mga issue diri nga ginapakita sa iyang video. Okay, daghan kayong salamat. So bago ta magbulag-bulag, magpunsaon nata, magpasalamat una ta mga igsuon. Brother Danny, pasalamat sa atong mga nagpabilin sa atong programa. Bro Dan. Pananaminan si Bro Dan. Bro Danny, Bro Julius, ikaw na yung una bro. Pasalamat na lang bro. Okay, bro. So una no, atong pasalamat atong buhi nga Dios nga diin na higayon, napahigayon kining maong friendly discussion. Salamat to sa Brother Roland Pards sa imong pagtugod sa amo dinhi nga makahimo kami niining mao nga discussion. Salamat usab sa tanan nga mga nisuporta sa Trey Media ug sa tanan akong mga mentors. Congratulations ninyong tanan. Kung wala mo, wala ko makatubang dinhi. So salamat nga diin kamo kanunay nag-render sa inyong mga talento aron sa pagtutlo sa mga gusto makakat-on niining pagpipilsa. So, Brother Danny Payon, daghana salamat, no? O, ang Diyos kanunay magapanalangin ka natin. O, Brother Roland Pards, kadili pa, kasin pwede na ko promote gamay ang ako ang YouTube channel kapag na si Brother Danny Payon. Sige bro. Go ahead bro. So, kung saan pangalan nasa akong Facebook, pupunan ang pangalan ako sa YouTube channel. So, i-subscribe po na to kay Brother Danny Payon o sa mga kaning YouTube channel sa ato Puro Kamaturan o sa tanan na to mga kaigsunan nga na YouTube channel, no? Ato lay subscribe. Ang pangalan sa akong YouTube, Julius Tamulon Traya. YouTube channel ako na. Palihog lang ko mga kahigalaan, no? May na lang pohon ug madamlag nanay makasuporta sa ato nga ministry Panglod. So daghang salamat, ang Dios magapanalangin. Okay, daghang salamat Iksong Julius. Basig na pa po kay sunod nga kuan bro Julius, pwede gyapon nimo kuan sa toa makahatag tag schedule, no? Basig na pa kay incoming debate kay murag karon first time nimo ni debate diri sa Puro Kamaturan ug mao ni ang imong debut ug salamat sa maayo nga pagdebate sa imong gipakita nga kanang kuan ba kanang Maginoo, no? Kanang yung religious na pang religious essence nga usa ka debatidor. Dagan kayong salamat, Bro Julius, sa imong gipakita. Thank you, bro. Bro, Pards, kadyo bro. Yes. Nalang ko yung pangutana, bro, mo. Katapit ang nag-basket ko kay paninduan ni Brother Liarsi. Wala lagi po ma-dayod. Isa bro, kinsa bro, si? Katong kami doon ni Brother Liarsi ba, itong akong gitchat sa imo. Ay, wala pa man, nagpaabot ko kung kalusod mo kung unsa inyong topic, kaya wala po siya mo contact sa kuha. Pagsabot mong duha, then siguro ihatag na ko sa inyo ang 3rd week of July. Kaya ang 1st week of 2nd week na naman good, pero bantay-bantay lang mo anang makaschedule mo 3rd week. Kaya kung mo cancel ang nasa 2nd week, ipasok tamo. No? Pagsabot lang mong duha bro, nya i-approach ko balik. Okay? Ala lang na bro. Either pod, pwede pod bro, nga nalimtan ako, no? Sa kadaghan natong giunsa, pero una nga kulita gyud ko ninyo, i-PM gyud ko ninyo bro, kay para maunsa gyud ba, unsay makalimuta inilaging dili na nato mapugnan atong edad, wabante man gyud. Okay? So bro, Danny, basig ta kay pasalamat to, i-promote ko imong YouTube channel bro. Sige. Salamat bro. Okay. Daghan kayong salamat, Brad Roland Pards, sa paghatag ko kay gayunan nga makatungtong dinhi sa imong Puro Kamaturan. Kung sayang, higayon.
Bro, wala man kay tingog, bro. Ako na tingog bro. Hinay kayo. Hinay kayo? Oh, hinay man, hinay. Okay. Ilaw. Okay bro, kana bro. Okay. Kana. Okay, salamat. Akong balikon bro. Salamat sa Oo. paghatag nimo og kahigayonan nga makatungtong dinhi sa imong puro kamatuoran. Og ingon man usab sa atong igsuon nga si Brad Julius Traya nga nagmalampuson ang atoang panagbayloay sa pulong sa Dios. Apan bisan pa man sa atoang mga kakulang sa atoang kahibalo kay dili man gyud ta ingon nga eksperto ta sa balaang kasulatan, pero ang atong tuyo manggod mo manggod ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Pero taliwala sa tanan, nagmalampuson man, nagpasalamat kita sa atong labawang makagagahom ug ilabi na gayod sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod nato, nagtan-aw nato karon sa mga kaigsuonan nga mga Katoliko ug ilabi na usab sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. Ilabi na gyud sa akong mga kahigalaan nga mga SDA. Sila si Brad Saturn Ribas, silang Brad Hinaro T. Lopres, og sa tanan na lang, di na lang nako tagsa-tagsaon kay daghana. Og sa tanan na lang, og sama sa giingon ni Brad Julius nga mamalihog na lang pud ko og promote pud bro kay naaman pud ko'y mao-mao nga YouTube channel. Dani Tumaraw aron sa mga makapadayon ta sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Hinaot nga sa sunod higayon kung hatagan pa ta og laing kahigayonan, magpasalamat ang tadaan sa makausapa. Daghan kayong salamat kaninyong tanan mga kaigsuonan o God bless kanatong tanan. Okay, daghang salamat mga kaigsuonan. So ayaw po ninyo kalimti ang YouTube channel ni Brother Julius Tamulon Traya, YouTube channel o Brother Dani Tumaraw bro. Danilo ang YouTube channel nimo. Danilo Tumaraw. Okay, Danilo Tumaraw YouTube channel. Okay, so kani nga debate mo abot ni sila hang programa, pwede po ninyo tanahon dito. So basta kani ugma sa buntag 8:30 in the morning, naka-live premiere ni, so pwede gyapon ta mo live comment dito no. Okay, so gamay na lang paabot, pwede na nato ni upload, pwede na ta maka-live sa YouTube channel mga kahigalaan. Okay? So daghang salamat mga kahigalaan ug hantod diri na lang tataman. Magsalamat dahil ko sa kaninyo. Salamat kayo. Katangin ninyo niya ang debate ni Brother Ariel Amores ug ni Brother Alberto Aquino Jr. No, may tungod sa si Birheng Maria, inahan sa Dios. Mga launa imidya siguro mga kagalaan kay maniud to una kita. Okay? So akong hangyon ang negative si Brother Julius sa pagformal nga pagtapos ang atong programa mahitungod pinaagi sa pagampo. Go ahead, bro. Okay, so makampo ta. Amahan nga balaan, salamat kayo ni higayonan imong gihatag kanamo nga diin kami napahag sa kamaturan. Unta imong kapon ang kasing sa mga naminaw ug sa tanan nga ana karon nagtanaw. Himo amahan nga kining maong pulong dili makawang kundi mahimo kining dako nga gabayan sa mga pagkinabuhi. So panalangin niyo sa amahan ang chairman sa prokamaturan ug sa tanan nga mga defensor katoliko nga kining maong programa magapadayon og daghan pang mga hamiling kalag masultihan sa kamaturan. Pasayloon mo kami mahan sa tanan namong mga kalapasan kay kami tao lamang, kining tanan namong gisalig gilamang madawat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay na ba? Amen. Okay, daghang salamat Igsoong Julius. Daghang salamat usab Brother Dani sa inyong very successful nga debate karong hapuna. Og diri natapos ang atong programa mga kahigalaan karong debate sa buntag at ang ninyo unya ang mosunod nga debate og sa sunod pa nga debate. Ini ang inyong purok chairman sa purok kamatuoran, Brother Roland Pards, manamilit kaninyo ang paghigugma grasya o kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo. Iyan ang gibilin dinhi kanato ato kining puy-an og dalaygon ang Dios. Prodeo et Ecclesia.